Ing hapon, may gabi tibok nga kalibutan sang likin ato broadcast, malabay man sa gamhanan teknolohiya sa internet. Live kita karon mga pinangga sa tibok kalibutan, pinagi sa Facebook, YouTube, ug sa man nga means nga maabot nining programaha. Welcome sa atong special edition between dialogue sa atong pinangga nga igsuon si Brother Darwin Anover Gitgano. Og niini nga kapanahonan igsoon ato nga masugdan ang gitawag og 1 hour nga mga pamaagi. So sa dili pa ta magsugod, ako gusto nako i-recognize sa mga kadagkuan sa nakailaing lugar, labi na sa 3A Media officers, no? So bueno, salamat. Ches, atong ipasok na sila. Okay, nakapasok na ta ani Brother Darwin, maing hapon sa tanan. Maing hapon, igsuon, kumusta ang imong haponon? Mayusap. Og sa atong facilitator si Brother Jerry Rocha. And then welcome. Una magbigay kami ng introduction, bro. Kanina lang ako nag-introduction dito. Si Pastor Chris na lang ang mag-intro. Okay, Budo, dagan salamat, no. Unas tanan, ako nga dako nga pagdahong pa tahod sa ato nga kauban diri sa kahanginan, si Brother Darwin Anover Gitgano. Ug usab sa ato nga facilitator, si Brother Jerry Arucha. O ato nakita mga pinangga nga kinisiya nga atawag na to og dialogue o ato naman na post mga niagi sa gitawag na to 1 hour pero atong ihatag na sa ato nga gitawag og facilitator nini nga kapunon. Ako sang ihatag sa kang Brother Darwin Gitgano. Salamat kayo igsoon Chris Bacalares og sa atong facilitator karon. Ug sa tanan nga naminaw karon ang gugma og kaluoy og ang kaayo sa Ginoo mo untay maghari sa tong hunahuna ug sa tong kasing-kasing. Puro man ta binuhat sa Ginoo, puro pud ta gipakamat yan sa Ginoo. Ug sunod adlaw at ang isad nagkasabot ni igsuong Chris atong igsuong pastor nga pariha may krusada ning against vote buying at ang isad ang atong pakiguban kaniya og sa ubang pastor nga ganahan sad para maporma ang konsensya sa katawhan sa Dios. Unya lipay kay ko karon nya sa pakiguban sa ato igsuon og sa bagang duot nya kanunay nagpaabot aron makat-on. No, I hope makatun ta sa pagrespeto nining hapuna, makatun pud ta sa pagbatun sa mga hiyas ni Kristo kay lisod man ni nakatun ta sa pulos Ginoo nya nagyaga-yagaon na ta murag di maayo. Muna nga hangyo ko sa tanang nagkastorya sad me before ta nagsugod dinhi sa live. Hangyo nga uban ining atong dialogue, it should be healthy nga komentary nga makatabang sa pagtubo nato espiritual. Nitubo ba ta sa espirituhan ng aspito man ni pinakanindot kay ang makapalangit nato dili man ning atong kabright, makapalangit nato kining mga hiyas ni Kristo nga ato jung pagapuyan. Una nga salamat ug welcome nining atong dialogue uban sa atong igsuon Chris Bacalares. Ang ato malangod ani Brother Darwin na dili ni siya kinsay mudaog o kinsay mapildi, at least ang atong audience adunay challenge nga magtuon dugang sa balaan nga kasulatan. Ang amo objective diri is more on friendship evangelism. Kung ang inyong nadumduman, human nga nagsabot niya ni Brother Darwin, wala mo'y nadungog namo nga mga sakit nga mga istorya, kay amo ni siya ang gi-preserve ang among friendship. Gani, tinuod to yung giingon ni Brother Darwin, adunay panahon nga mag-discuss me
sa usa ka topiko mahitungod sa boat buying. So this time atong ihatag sa ato nga facilitator. Okay, daghang salamat mo, Pastor Chris Bacalares, at the same time sa ato ang igsoon, Father Albert Darwin Gitcano, sa maong opportunity karon dapit sa kahaponon. Then usbo na ko may hapon sa tanan, Luzon, Visayas, Mindanao, udon sumabot sa ato ang programa ug sa mga nakipiro karon sa ato ang programang Dialogo sa Pagtuo, Doktrina versus Doktrina, through Facebook Live, YouTube, nga din mahimo nga sentro sa maong dialogo, mao ang Doktrina versus Doktrina. Ito mga igsoon nga both side, daw pasalamat, diin na-realize yun ning maong klasiha sa programa mahitungod sa discussions baruganan sa pagtuo o mga klaseng argumento, mga igsoon. Muna nga sa dili pa ta mo padayon no, ato na ning ihatag ang maong higayon nga to sa ato ang igsoon na Father Darwin Gitcano alang sa iyang opening prayer. Sa ngalan sa Amahain, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amulitong Amahain, daghang kayong salamat nining gasa sa kinabuhi nga dako kini nga oportunidad nga makapaambit kami sa imong kaayo, kabuutan o sa imong kaluoy nga imong gipakita kanamo pinaagi sa pagpadala sa imong bugtong anak na nahimugso sa sabakan sa among mahal nga inahan Birhen Maria. Ug sa tara mga anghel ug mga santos, ipadala kanunay nga kanamo ang imong presensya aron kami matakdan sa imong kabalaan. Ug ang katawhan mapuno sa kalipay nga dili lumalabay, kalipay nga tunhay nga gikan sa imong espiritu. Amahan namo na ka sa mga langit, pagdaygon namo imong ngalan, umabot kinamo ang imong gingharian. Matuman imong pagbuti ni sa yuta mingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag kanamo karong adlaw. Pasaylo kami sa mga sala. Ingon ka pasaylo kami sa nakasala kanamo. Ug dili mo kami tugyas mga panulay, hinuno alwa sa kami sa kadautan. Amen. Magkimaya ka Maria, na puno ka sa grasya. Ang Ginoo na kanimo, bulan ikaw sa babaeng tanan, ug bulan manusab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inan ka sa Diyos, iampo mo kaming makasasala, karon sa oras sa mong kamatayon. Amen. Himaya samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo, mingon sa sinugdan, karon sa gihapon, sa mga tuigan nga walay katapusan. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Okay, daghang salamat no, Father Darwin Gitcano, usab ato ni padayon, gihapon sa ato ang isuon o sa kapastor, ikan sa 3E Media, ato ang isuon Pastora Chris Bacalares, alang usab gihapon sa opening prayer. Magamputa, daghang salamat o Diyos sa imong pakiguban. Dako ang among kalipay, nga diin magahimo kami sa pagtuon sa imong pulong. Kami lamang gahangyo nga ikaw magapanalangin sa matag usa kanamo. Ipadala ang balang espiritu nga magpataliwala, nga ang espiritu nga among madawat mahimo kini nga mutuhop sa among unahon ug kasing-kasing. Kami nagaampo usab sa mga pulong nga among malitok nga mahimo kini nailuna sa matagta sa kakasing-kasing nga magpainom sanon sab sa matag usa kanamo. Panalingin ni usab si Brother Darwin Gitcano uban sa iyang team, tuguti nga ikaw magahatag og daghang adlaw siyang kinabuhi. Salamat ning tanan kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. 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 Okay. Daghang kay salamat po sa maong mga pag-ampo nga mahinungdanon og mga balaan ng pag-ampo nga gikan sa ato ang mga igsoon
mga inila na kayo diha mahitungod kung maghisgot na dagani ta diha sa social media mahitungod sa pagpagalaganap sa pulong sa ato ang Ginoo. Subunako ikan sa Roman Catholic Church, December Catholic Faith Defender, Father Anuber Darwin Gitgano, usab siya magkaubanan. Maayong dapit sa kahapono ninyo datanan sa tibok niyang team. O usab diha sa ato ang isuon sa Seventh-day Adventist Church, ato ang isuon Pastor Chris Bacalares. Oh no, betul. Kaniyang mga ang ila dito karon ato ang nakauban. Nabalik. Tapos po nako Luzon, Visayas, Mindanao kutong sumabot sa ato ang programa. Dapat karon sa kahaponon mahitungod sa dialogo sa pagtuo nga diin kini dialogo sa pagtuo nakasentro ta mahitungod sa doktrina versus doktrina. Pero sa dili pa nato ipadayon nga to sa unahan, no? Ako nang pasalamatan ang amo ang simbahan usab sa pinili nga nasod diluwas ug gipahuli labi na sa amo ang inhan sa pagtuo Mother Lily Agapay, uban sa amo ang founder Santo Papa Ministro Paulino Ukoy Agapay, mga igsoon uban sa kinatibugang Banay Agapay usab. Alas sa itong pagpadayon mga igsoon, sa dili pa nato ni padayon nga sa itong mga lagla, Pastor Chris Bacalares na pabakay kuan kanang ika-intro na maura to katong atong nasabutan na mo ni Brother Gitgano tong iagi nga mga lagda magpuli-puli sa cross-examination mahitungod sa doktrina. Yes, dili pa nato wag lang mi nagkasabot nga kung mahimo kutob lang ta sa alas City aron aduna say kapahulayan sa uban. So kung dili man nato makontinue mahurot ang maong sabot, pwede nato i-schedule na sa ubang bahin. So kibali naaman ni siya 1 hour nga cross-examination o niya na response ana supposedly dunay possibility nga mahimo siyang 2 hours. So times 2 kay duha man kabuk nga barog niini so mahimong 4 hours. So ang atong ginuhuna nga kutob lang ta sa alas City kung mahimo kibali 30 minutes to ang isa ka mobarog sa pagpangutana 30 minutes ang nag-respond sa 30 minutes so mahulog 1 hour. So bali na sad ang pikas na sad mo yung mag-examine 30 minutes o aduna sa response sa pikas 30 minutes so mahulog og 2 hours. So ang atong oras karon mahulog nga alas 5:30 so time 6:30 7:30 so by 7:30 mahuman na kita. So ang another 1 hour din mga pinangga among isabutan ni Brother Gitgano nga among i-riskid sa uban nga mga adlaw aron usab dili kayo kapoy alang sa audience ang paghulat sulod sa 4 ka oras. Okay. Okay, Pastor. Okay. Balik ta sa ato ang iso na Father Anuber Darwin Gitgano. Pakay ika-adisyon sa maong kuan, Father. Okay na? Okay na. Okay, padayon ta nga to sa lagda. Okay. Usbo na ko, Luzon, Visayas, Mindanao, kutong sumabot sa atong programa, dialogo sa pagtuo. Maayong hapon ninyong tanan. Mauni, ato ang pagkahisgutan karon. At yun ang mahimo karon nato nga focus o sentro sa maong paghisgut nato tali sa duha ka mga persona gikan sa SDA at the same time sa Roman Catholic Church. Adin, doktrina sa SDA sa 28 Fundamental Beliefs by Pastor Chris Bacalares, usab sa doktrina sa RCC, Catechism of the Catholic Church, Father Darwin Gitgano. Mga lagda, una, walay presentation sa doktrina, diretsyo, kamuadto sa cross-examination, magpuli-puli sa cross-examination mahitungod sa doktrina, mauna ikaduha, ug ang pamaagi o format mahitungod sa cross-examination. Una, ang CFD mag-cross-examine sa 3 media sulod sa usa ka oras.
kabahin sa 28 fundamental beliefs sa SDA. Ikaduha, ang Trinity Media mubalos ug mag-cross-examine sa CFP sugod sa usa ka oras. Kabahin sa catechism of the Catholic Church. Ay katulo, ang usa ka oras mahimong bahinon nga duha ka 30 minutos kung kini masabutan. Mao na pigiingon sa ato ang pastor ganiha na ang usa ka oras ang bahinon siya og 30 minutos. Okay, mahimong siya upat ka 30 minutos ang duha ka oras. Okay, alang sa ikatulong nagda, ang mga tubag kinahanglan mupasi sa Biblia, dili magisterium, tradisyon o uban pang referensya. Ikaduha, dili mulapas sa usa ka minuto. At the same time, sa maong pangutana sulod sa usa ka oras, o sulod sa usa ka minuto rather, nga pwede ta makagamit og premise ayha mangutana. Premise ayha mangutana. Diin diha sa usa ka minuto musulod gyud siya. Alang sa ikaupat, ang diskusyon himuon pinaagi sa online platform sama sa Zoom o live sa Facebook o uban pang social media platforms. Ay kalima, ang mga presenters sa Trinity Media o CFP lang kauban ang timer ang tugutan nga makasulod sa Zoom. Okay? Mauto ang ato ang mga lagda o kasabutan mahitungod sa ato ang pagkahipuon karon nga dialogo sa pagtuo, doktrina versus doktrina. Pero may ison, Father Anuber Darwin Gitgano, okay. Prepara na ba? Ato ang Yes. mga pangutana. At the same time sa ato igsuon na Pastor Chris Bacalares. Ready na ba ta? Okay na. Okay na. Okay. Anita sa unang mo cross-examine, pinaagi sa 28 fundamental beliefs by Pastor Chris Bacalares atong igsuon gikan sa Roman Catholic Church, atong igsuon Father Anuber Darwin Gitgano. Salamat kayo, igsuong Jerry Arucha. Og mo ni akong pangutana diri sa inyong sa 28 fundamental beliefs ninyo, one of the gifts number 17 o article 17 sa fundamental beliefs of the Seventh-day Adventist Church. One of the gifts of the Holy Spirit is prophecy. The gift is an identifying mark of the remnant church and was manifested in the ministry of Ellen G. White as the Lord's messenger. Her writings are a continuing and authoritative source of truth, which provide the church comfort, guidance, instruction, and correction. They also make clear that the Bible is the standard by which all teaching and experience must be tested. Akong pangutana ni Igsoong Chris, asa mabasa sa Biblia nga kining writings ni Ellen G. White authoritative source of truth? Okay, mutawag na ko. Yes. Una sa tanan, litra por litra, wala tay mabasa. Actually, sa Biblia na ay daghang mga books nga wala maapil diri. Example, na ay Book of Wars, pero wala maapil diri, pero naa sa teksto. Okay? So, ang amo nga pagtulunan mo ni, nakabase sa Biblia, nga naghisgot, nga kini siya na ay propeta sa last days. Example, din sa Buhat Kapitulo 11, versikulo 26. Nagingon diri, kung atong basahon, sa Buhat 11, versikulo 26. Matod pa niya, nga dos 27. 27 na lang ta. Hugon niya, niadtong mga adlaw, dihay mga propeta,
gikan sa Jerusalem nga naglugsong ngadto sa Antioquia. Walay mga ngalan ni dire. So ang pagpasabot lang mao ni nga ang iyang minsay naa sa balaan nga kasulatan. Mao na akong Okay. tubag igsuon kong gitgano. Salamat igsuon kay dili jud siya mabasa litra-litra no ang authoritative source of truth. Kinsa may nag-ingon nga kining iyang writings authoritative source of truth. Okay. Sa akong gikaingon dili mabasa ang word nga Ellen White, pero ang mensahe nga gihatag ni Ellen White sama pananglit sa adlong ipagpahulay, sama pananglit mahitungod sa dietary laws, mga pagtulunan sa Seventh-day Adventist, mapamatud ana sa balaan nga kasulatan. Pero when it comes of pangalan nga Ellen White, dili batasan sa Biblia nga ang usa ka propeta wala pa siya mutungha nganlan ang ngalan nga propeta nga Jeremiah, Ezekiel, wala na siya mahitabo sa Biblia. Even kang Jesus Christ. Natagna si Jesus Christ magpakatao, pero sa wa pa magpakatao si Jesus Christ, walay ngalan nga Jesus Christ. Pero ang pagtulunan, naa sa balaang kasulatan. So igsuon kining authoritative source of truth extra biblical sources ba kini? Okay. Kining gitawag nato nga source of truth, mao ni ang balaang kasulatan. Nga diin, sa konsepto sa Seventh-day Adventist, wala magtudlo si Ellen White og mga bag-o nga pagtulunan, kundili ang pagtulunan sa balaang kasulatan mao iyang ginatudlo. So mao ni ang buot pasabot sa source of truth. So akong follow-up pangutana igsuon, kinsa may nag-decide aning 28 jud. 27 man ni atong miagi. Kinsa man jud nag-decide aning 28 fundamental beliefs? Okay. Ang 28 fundamental beliefs, Biblia mo'y nag-decide na. Kaya ang tanan pagtulunan sa 28 fundamental beliefs, gikan mas Biblia. Kini siya, gipalig-on lang sa gitawag nato General Conference of Seventh-day Adventist. So dili ni gikan sa General Conference, dili gikan sa Seventh-day Adventist, apan gikan sa balaang kasulatan. So gitawag og Seventh-day Adventist tungod kay kini nga magtulunan iya gikan sa Biblia. Sunod pangutana, pwede na follow up? Igsuon. Pwede. Andi sa page 258 sa inyong fundamental belief. O sa imong ginamit? Kani siya or katong isa? Kaning page 28, 5... Kani siya nga libro? Kay lain-lain mo gud siya. Like page. Itong karaan ninyo, bro. Itong karaan ninyo. Page 258. The Bible, the Supreme Standard, Seventh-day Adventists fully support the Reformation, principle of sola scriptura, the Bible as its own interpreter, and the Bible alone as the basis of all doctrine. The founders of the church developed fundamental beliefs through the study of the Bible. Akong pangutaan na ani, pwede ba manganla nimo kinsa ning mga founders? Uy, nawala ang iyang monitor? Igsuon? Father, Nawala yung monitor? Pastor Chris. Mr. Chris? Nawala yung monitor niya. Audio niya is mute. Mungutanag yun ka. Bro, Okay. na-mute imong... Okay. Nawala ang audio? Okay, ibalik na ko ang tubag. Nawala ko ng audio. So, ingani, kining giingon diri nga gibasa nimo the founders of the church develop fundamental beliefs through study of the Bible. So, meaning to say, gikan siya sa balaan nga kasulatan. Kini manggungod nga founders,
nabasa ninyo sa ubang mga libro na Ellen White, na James White, na Joseph Bates. Di lamang na sila na paidaghan nga nagbasa sa bala ang kasulatan nga ang pagtulunan mauna ang gidala diri sa kahanginan. So, kining the founders of the church, pila man ni sila kabuok igsoon? Diri wala magibutang diri. Wala gibutang diri pila ka buok. So, waka kibaw? So dili na ko umudugang kay kumiyon ko og naitulo wala man diri. So, kinsa man ning mga waka kaila ning mga founders? So, base lang sa Diri ka imong libro wala may pahinumduman. pangalan. Pero mo adto ka sa ubang mga libro sa Seventh-day Adventist na ang pangalan Ellen G. White, na ang pangalan Joseph Bates, na ang pangalan James White. So, Sa tulo. ubang libro, pero wala na diri. So, So- muna nga, kung tubag diri, wala mo'y pangalan diri, di na lang ko gusto mo dugang pa. Sige, sunod. So, dili day si Kristo ang founder ani igsoon? Next, chest, nawala man. Hello? Nawala Okay. ta? Father Darwin, nawala. Nawala ko, nawan? Nawala. Nadungog mo muna ko. Nadungo pero ang Okay, sige imong lang. kuha. Friend Yes. ka, friend. Okay na. Una. Okay ka na. Ang pastor, kining Yeah. ang imong gi-mention tulo ka founder si James White, Ellen White, unsa tong usa? Si Joseph, unsa tong usa ba? Bates. Joseph Bates. I-repress na ko ha. Okay. Ang akong tubag, walay pangalan gibutang diri. Pero gusto maggikan na ngayo, dito ko nikuha sa uban nga referensya sa Seventh-day Adventist, Yes. which is na ang pangalan ni Mrs. White, na ang pangalan ni Joseph Bates, na ang pangalan ni James White. Wa ba ma-appeal diri igsoon si Kristo? Na founders? Okay. Ang word nga founder manggod, dili parehas sa sinabtan sa Seventh-day sa Roman Catholic Church. Nga kumiyong kay ka og founder, lahi ang inyong understanding sa word nga founder, ang bisaya ninyo sa inyong founder is magtutukod. Unya inyong i-drive dito sa Mateo 16:18, nga diin wala man ang word nga founder, nga builder may tuwa dito. So kibali kung maghisgot og founder, kami mo'y magbubad ana nga definition, dili ang nangutana. Wala akong tubag igsuong gitgano. Unsa man day na definition sa founder igsoon? Dagan mag definition sa founder. Nagadepende siya sa context, kay naa may mga word nga daghan og meaning. Just like for example, watch. Naay watch nga noun, naay siya watch nga verb. So kung manyo kag founder, nagadepende sa context. So this nga area, ako moingon, dili Nawa na pud siya igsoon. Okay. Nawa si Nawala pastor. ang connection ni Pastor. Pastor, nawala ka? Pastor, Ang audio. Ang audio niya nawala. nawala. wala. Nawala ang Nibalik na. Sige, wala ang signal. Sige. Sorry. So unsa may So, sige, go. mo palop na ko, pastor? Paliw. Unsa may exact Bisaya sa founder base sa inyong mga sinulat Okay. na igsoon? Okay. Nagamit mo yung dictionary nga Bisaya. Pero kung tugatang pa nimo, wala rin ba tayo reference, ako basahon. May problema. Basa igsoon. Okay, ako basahon.
Akong gigamit ang gitawag nga English Visayan Dictionary. Mo ni siya, makita man ninyo. Okay? Akong basahon ang word nga founder diri. Sa Bisaya, ang nakabutang diri, kajot. Okay. Tara. Founder, taga-kaplag, magkakaplag. Nasay in English nga establish, to establish. Example. Kini Merriam-Webster Dictionary. So katong gisulti na kog taga-kaplag na diri. Naasa diri ang word nga established. Akong basahon. Okay? Nara. Founder, one that founds. So nakakaplag, one that founds. Or establish. Sige, sunod pangutana, pinaga ko na kung igsoon. Gigamit nimo ang Webster Dictionary, the one that founds. Found is verb. It is a present present tense. Found. Ang iyang past tense is founded. Iyang noun is founded. Ang term find, amo na nakakaplag. Ang term find, present tense, ang iyang past tense is ang iyang found gapon. Found gapon. Ang iyang noun is finder. So, ang dapat gamiton, pastor, dili founder, kundi dili finder. Dili ba? Okay. Sa imong presentation, mo na imo. Pero ang word magud nga founder, gikan sa word nga found. Ang present tense, find. Busa wala masayop ning dictionary nga akong gipakita karon lang nga ang kahulugan sa word nga founder, ingon siya diri, okay, ako mo sa pagbalik, kay aron ma-accurate ang atong tubag diri sa kahanginan, taga-kaplag, magkakaplag. So tama ang akong explanation nga ang word nga founder gikan sa past tense nga found, nga ang present tense ana find, meaning nakakaplag ang founder. Na diri, nabasa na ako. Or pwede sa establish. So, nagadepende lang sa pagkagamit sa sentence. Pwede ang kahulugan nakakaplag, depende sa sentence. Pwede sa nag-establish, depende sa sentence. Kaya naamay mga usa ka word nga daghan og meaning. So, depende sa naggamit, ana. Go, palihog. Kay nag-isgot naman tag-founder ni, related man ni sa inyong fundamental belief. Yaman sa inyong basahon igsuon nga nagpakusog. Ako pangutana, kung ang Bisaya ini nakakaplag, kung ang gamiton nato nga term magtutukod, sakto ba ang translation ni ini? Sakto na kung kamoy maggamit, kung kami sad maggamit, nga diin lahi ang among gipasabot, kay usbon ko, ang usak word, adunay duha, tulo, ngadto pagyud sa upat ka meaning. Just like sa word ng founder, mga but siya og tag-upat ka meaning. So kung nagamit mi sa word nga founder, kami mo'y muhubad, ana. Dili ang lain nga reliyon. Mo ni akong tubag pinangga. So, nigamit ka sa present tense nga find, yang past tense is found. Unsa may noun ana?
Nagamit lang ko anang word nga find o found sa pagpasabot nga naghisgot ko ang word nga founder, nga ang word nga founder gikan sa word nga find, nga ang present tense mao ang find. Okay? Nagisgot ko. O nagisgot sad ko nga dagdag kahulugan ang word nga founder. O sana to establish. Nagadepende lang sa sentence sa pagkagamit. So kung magkutlo og usa ka paraphrase dinhi sa among balasahon, kami mo'y mohabad. Dili ang laing reliyon. Ako bagutan na igsoong Chris, unsay noun. Di ba ang find is a present tense, ang found is past tense. Unsa may noun sa find nga present tense, sa found nga past tense. Ako pagutan na igsoon mo lang unsa may noun aning sa find. Okay. Sa verb niya is find. Dili man ni relative sa mga grammar atong giskutan, isulod lang imong pangutana binhi sa doktrina sa 28 fundamental beliefs. Kay kumingon ko og noun, naman sa kay lahi nga mga explanation. So ang ako na lang, diretso na lang ta sa doktrina sa Seventh-day Adventist. Padung ni dito, Pastor, kay kuan man, ningon man ato, nagsabot man ta nga dunay premises. So, premise di siya, Pastor. So, nasayod ba kaon sa noun, sa find? Okay. Ang ako punto mo ni, mubalik ta sa word nga founder sa kagamitan sa Seventh-day Adventist. Kay kung magtubag ko o pagtubag na ko, imong i-jive dito sa lahi nga konteksto nga dili mao ang gibasa nga gikan sa among libro. So ang akong hangyo mo ni, ibalik ang imong pangutana sa libro nga gikotlo sa word nga founders. So, Pastor, nahibaw ba jud ka sa noun, sa find? Wala na akong pangutana. Yes or no? Okay. Ang akong tubag lagi mo ni, ang word nga founder, ang atong gidiskasyon. Yes. Kung mutubag ko og lain nga imong gisgutan, unya ang next question nimo, i-derive nimo dito sa inyong gusto, unya malayo diri sa sentence nga imong gipangutana, balik ta dinhi sa sentence nga imong gipangutana sa word nga founders dinhi sa among libro. So, igsoon, noun man ako pangutana, pero taas kay tubag. Pero ako pangutana karon niya man sa inyong Amang libro. ko'y usa ka minutos, igsoong gitgano, namon mo ni atong gikasabutan. Pero nanlapas ka, no? Kisa may timer na to? Tag-as mo kay tubag nimo. Okay, atong Wala ang man po timer. nilapas, series lang sa question ang nahitabo. Muna na'y igsoon, kung kuan na aman diri sa inyong libro God, no, nga napakusog, no, sinuwat kini ni ang muanhi aron sila makabatog Wala. kinabuhi. Unya sa page 16 ani, ang gigamit din ni dili nakakaplag. Unsa nga gigamit nimo nga libro? Mga Napakakusog papalandong na siya. matag adlaw. Mga Ang abi na kog na ka sa 28 fundamental beliefs, Mo kaya ni- nga atong gisabutan, wala may makonekte mga siya. referensya. leading Excuse me, leading Father. question. Oo. Father, at the same time sa ating isuon na Pastor Chris, kung pwede unta na ipahuman na nato tong usa ka minuto, dayon pagkahuman sa usa ka minuto nga pangutana ay hapud tong pagtubag. Dayon at the same time katong itubag, ilan sa po nato ibadir ang iyang tubag as long as dili pa ito mamatong sa ka minuto. Okay lang Yes. ba tana? Okay. Okay, sige. I-refresh lang ang imong pangutana, Father Darwin Gitgano. So, diri sa fundamental belief, doon na Nalapit may may... nga objection, igsoon, Okay. kay ganina nagamit magid siya og libro nga wala sa fundamental beliefs.
Unya ang among sabot ganina sumala man sa fundamental beliefs nga walay labot ang referensya. Okay. Unya ang iyang gigamit karon ang referensya man. Okay. Counter objection, Mr. Facilitator. Okay. Gitugutan man nato siya mo gamit sa dictionary. Una nga ila dyan ng libro, ang gigamit diri nga term isig ka magtutukod, dili isig ka magkakaplag. Ako pangutana ini kay connected ka po ni sa fundamental beliefs. Mr. Kadisa patiwasa sa ko igsoon. Facilitator, Okay. atong paggamit nako sa dictionary, lagi objection man eh. Objection man eh. Okay, excuse Tama po yung rights ng object. excuse me. Man. Facilitator's time. Palihog lang sa kayo. Ato lang sa itong pahuman tong sa kang Father Darwin, Pastor. Dayon, ay ato balik imong counter objection. Okay lang ba? Salamat kaayo facilitator. Okay. Jerry. Kay ang atong punto ani naman sa ang term nila founder gikan man na sa kuan jud nanukad. So akong isusi jud ron nga consistent ba siya sa ilang mga sinuwat sad. Diri ang gigamit diri isig ka magtutukod. Dili gigamit diri sa page 16 nga isig ka makakaplag. So i-prove ko nun yan na doon ay suwat si Ellen G. White nga ang gigamit nga term nakakaplag, dili magtutukod. Okay. Asa nga libro Objection, nila. Mr. Moderator? Okay. Counter objection, Pastor. Okay. Ang akong objection, lahi nga libro iyang gigamit. Lahi ang konteksto diha. Lahi ang konteksto gisgutan sa 28 Fundamental Beliefs. Mubalik na lang ta sa atong rulings. Ang atong rulings, walay referensya. Ganina, nanghigi ko sa iyaha nga mogamit ko dictionary, iya magugitugutan. Na magutay rulings diri. So kibali, kung manangid siya sa ako, it's up to me kung tugutan ako dili. Dili na ako matugutan, nga naman, ang pagkasulat sa Pikas libro, lahi ang context. Diri sa 28 Fundamental Beliefs, lahi ang context. So dili mag-abot. Mabitaw akong giingon nga ang usa ka word dagag kahulugan. Posible nga kana nga kahulugan gigamit sa isa ka libro lahi diri sa Pikas nga libro lahi nga kahulugan. Kay daghang magkahulugan ang word nga founders. Sumarak yun opat. Mao gani nga may object man ko nga wala man tay referensya. So mahulog yung illegal ang mong gibasa. Okay. So, illegal din nilang libro, Mr. Facilitator. Nagbasa ram kasi Ruling sa ng kong gingon, nili ang libro. Oh, Okay, wala nga. okay. Mubalik ko sa atong kuan, Mr. Moderator, na may mga writings diri. Excuse me, facilitator's time muna. Okay, igsoon. Base sa atong kuan, kanang proceed na lang ta sa next nga pangutana. So, sunod pangutana. Di aman sa inyong fundamental beliefs nga page 255. One of the founders, Ellen G. White, is one of the founders of the Seventh-day Adventist Church. Asa man sa inyong basahon nga ang noun good sa find is finder man. Nibaw ba siya ana? Okay. Mr. Moderator, object question? Ang akong question, balik ta sa akong pangutana sa founder, related sa founder, ito imong find, present tense, ang past tense is found, unya, mo nanungutana ko nimo ganina, unsay noun, waka mo tubag, finder may noun ana, dili founder. Naimbawa karon. Mr. Moderator, bawal ang komentary, Mr. Moderator. Yan Ipangutana naman to, gibalik antong ganina. Lahi naman nga pangutana. pangutana na, Mr. Moderator. Objection Naibaw na ba siya. siya ana? Yes or no? Okay. Moderator's time. Okay. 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 Palihog lang ko Tawag na ko? sa sunod nga pangutana is igsoon. I-refresh ang sunod nga pangutana, ipaklaro.
Paklaro na to. Kinsa may dyo tag-iya aning Seventh-day Adventist? Si Kristo? Yes or no? Okay. Ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist, iya ni Kristo. So ang tag-iya sa tanan pagtulunan, si Kristo. Ang word nga Seventh-day Adventist, mismo pa ang One Holy Catholic Apostolic Church, mismo pa ang Baptist, dili na mabasa sa Biblia. Ang doktrina nga nakatunan sa Seventh-day Adventist, mailhan ang tinuod nga iglesia, pinaagi sa doktrina. So mauni ang among gipresent ang doktrina sa 28 fundamental beliefs. Dili ang ngalan kay walay ngalan diha sa balaang kasulatan. So, ang doktrina ray gipanag-iya ni Kristo dili ang simbahan? Okay. Okay. Pastor Chris. Ang word nga simbahan, okay, matuwag na ko? Okay, Pastor Chris. Mr. Mr. Facilitator, Ang word nga simbahan, before pwede mo hangyo nga yes or no Okay. before Okay. ana explanation dayon. Okay. Categorical. Okay. Categorical. si refresh ang pangutan na balik. Okay. Refresh. Kinsa man dyo'y tag-iya sa simbahan? Si Kristo sa Seventh-day Adventist, kinsa may tag-iya ni? Si Kristo, yes or no? Okay. Ang akong tubag, yes and no. Anong yes and no? Kay ang word nga Seventh-day Adventist, susama sa One Holy Catholic Apostolic Church, bisan pag sa Baptist, sa Protestant, dili mabasa sa Biblia. Mao ng word nga no. Pero ang nakatunan sa Biblia, nga ang pagpamatuod, pinaagi sa pagtulunan, nga diin makaplagan sa Biblia. Dili ang ngalan, kay walay ngalan sa iglesia, nga naa sa Biblia, bisag asa nga kapitulo bersikulo, di mabasa ang word Seventh-day Adventist, dili mabasa ang One Holy Catholic Apostolic Church. Muna ko tubag. Okay. Mr. Facilitator, ako mungutan nang mabasa ba? Ako pangutan na kinsay tag-iya ani. Si Kristo ba? Ningon maka no. Anong kaingon maka no? Nagtubag ko, Mr. Moderator, yes and no. Ang anong no man? No, in the sense nga walay pangalan nga gihatag sa Biblia nga proper noun karon. Bisan pag Seventh-day Adventist, wala na sa Biblia. Bisan pag One Holy Catholic Apostolic Church, wala na sa Biblia. Kay si Kristo wala magngalan sa iglesia nga iyang gitukod. Yes, in the sense nga ang pagtulunan sa Seventh-day Adventist gikan sa Biblia ug ang tag-iya sa Biblia mao si Jesus Christ. Mao na ang akong tubag, pinanggap. Niya sa inyong Okay. Gift of Prophecy 257, number 4, the influence of her ministry more than a century has passed. Since Ellen White, ang signal. Ibalik ang pangutan kay ni Kamo ang signal diri. okay, klaro na. Mr. Moderator. Okay. Klaro na? Kaliyog ko ipabalik kay ni Kamang ang signal diri, nagputol-putol siya. Okay. Si Kristo ang tag-iya, yes, yaan no. So, karon ang follow-up na ko pangutanan ni ini, na ano sa page 257, ningon din the influence of her ministry, more than a century has passed. Since Ellen G. White May lang received the... naputol-putol man sa ako diri gani chest. Naputol-putol. Okay. Kami lang. Kasi hinay ilang signal. Gamay lang exona kay gaputol-putol sa ako diri. Hinay ang signal. Kung gamiton ako ang akong kuan, Stop ang oras lang ha. gamiton ako ang akong kuan kining sini. Ilan lang yun? Last na lang na siya nga pangutana Sige, balik. kay moderator, facilitators time, no? Ato lang iklaro.
nga katapusan na siyang pangutana karon kay ang atong oras nahuman na ang atong 30 minutos alang sa unang cross examination nato. Okay, last na lang siya nga pangutana. So, okay na? Kasi balik kay among gi-change gamay. Okay na. Okay, sige na. padayon Exoon Exoon. palihog. Niya ni sa gift of prophecy 257. The influence of Okay, her good. ministry, more than a century has passed since Ellen White received the prophetic gift. Her church and the lives of those who have heeded her counsels reveal the impact of her life and the message. Diri sa inyong libro, bro, dili man si Kristo ang tag-iya. Unsa 257 Exoon? 257. Diri sa Unsa inyong nga libro, paragraph palihog? number 4. Okay, go. The influence of her ministry more than a century has passed since Ellen White received the prophetic gift. Her church. Kinsa man her church? Giangkon man ni Ellen G. White nga kining 70 Adventist is her church. Sakto ba si Ellen G. White ini sayo? Okay. Tawag Okay. ko. Sakto siya kay dili man na siya simbahan. Her Ang church? word nga church gikan sa word nga ecclesia, mga katawhan. So meaning to say, pag yung her church, iyang mga katawhan. So it does not necessary mo ingon nga siya tag-iya. Kay ang mga tao sometimes mo ingon nga this is my class. This is my students. Dilibot pasabot nga ikaw tag-iya na. Okay, go. Next question paliho. Okay. Excuse me Pastor, at the same time sa atong Igsoon Father Darwin Gitgano, nahuman ang atong 30 minutos nga cross examination. Okay. Oh, bro, Okay. 5:40 ta nagsugod. 5:40, 5:30. 5:40. 5:40 ta nagsugod. 5:40. Okay. Iklaro daw. 5:40 ta nagsugod. Atong Dapat Igsoon 10 Pastor minutes. Chris. Dapat ko 10 minutes. Unsa man minutes, ni Pastor 20 Chris? minutes, 30 minutes, 30 minutes? 30 minutes. 30 minutes. 5:40 Okay, 30 so- ta. Pag 30 ta. So doon na po ko 10 minutes. So, kumusta Mr. Timer? Okay. Doon na pa 10 minutes remaining, di ba? 10 minutes remaining. Okay. So, Sige, padayon. igsoon, kining naa sa inyo, imo pong ang kunon nga one of the founder jud si Ellen G. White. May Sakto lang, po ni. may lang, kadyan lang kay gibalik na mo sidsit kay murag di gid siya pwede. Nag-change tag dita. I-stop ang oras, igsoon. Tap lang sa kami ha. Okay. It-stop sa ang timer palihog. Okay. Ibalik na mo sa kuan. Pero mo pasok magugyapon. Okay na chest. Sige, nagamit ko data ko ron kay hinay ang among kuan ron wifi. Sige, go ahead brother Gitgano palihog. Niya sa inyong fundamental belief, nga kay matudi mo kanang church is people. Ang gigamit diri her church. Possessive, referring to the church, not students. Ito imong explain nga students, di man to church. Pero diri referring to church. Iyang giangkon nga iyang katawhan. Okay, motubag na ko. Ang pangutanan nako, itong imong example nga my students, wa man yung my church. Diri her church. Nasakto ba ni nga iya mang giangkon ang iyong simbahan? Wa man si mo Christ Church. Okay, motubag na ko. Yes. Okay. Namo gisumpay na god no. Tanawa her church
and the lives of those who have heeded her counsel. So nagisgot sa council ngadto sa church ng mga tao, kay ang word nga tao gikan sa Greek word nga ecclesia, ambot pasabot mga katawhan. So nagisgot siya og counsels sa iyang mga katawhan. He revealed the impact of her life. Okay? And messages. So ang word nga her diya, it does not mean nga nag-refer sama kang Jesus Christ nga siya tag-iya, pero gigamit na siya ang word nga her ngadto sa mga tao kay dili man ni siya simbahan. Kay ang word nga church gikan man sa eklesya, mga tao. So kumiyong kag her church meaning her people. Pariyan ni Duterte, mo ingon siya, akong mga pulis, akong mga sundalo. It does not mean siya gitag-iya. So ingana nga mga punto ang paggagamit igsuon nako nga pinangga. So siya tag-iya sa katauhan dili si Kristo? Okay, wala man word diri nga tag-iya. Dili lang nato dungagan. Possessive case man na. Ay, bisag mamiyong ka possessive kay wala di ang word nga tag-iya. Di ikaw Mugamit man ng naingon mga possessive. na akong It katauhan, does di ba? not it does Pastor? not prove nga Di ka diin naman siya ang maong tag-iya. Kami mo explain ani kay kami may tag-iya ni nga libro. O, di gikan man imong term na tag-iya. Imo man ang Explain gibuyan, gani. tag Okay. akong katauhan. Kay moderator's time. Palihog sige lang ko kuan, balik ka sa kuan ato ang nasabutan nga pamaagi nga panahon sa cross examination. Ang katong ni cross examine dili lang sa nato ibadir tong itubag sa mga cross examination as long as di siya mahuman. Ibalik lang to, refresh ang pangutana for clarification. So, refresh atong pangutana, nga kining her church and the lives. So, kini nga statement ni Ellen G. White, kay sakto man asa man mabasa ni ini nga it is Christ Church. Yamang giangkon kini. So, kay giangkon man, katawhan dai mo ni Ellen G. White. Sakto Okay. ba ko? Kay her church man? Mo Okay. tubag nako. Yes. Tubag? Okay, mutubag nako. Okay. Kanang word nga hair church, pwede magay nako na gamito nako. Mo refer ko sa kung igsuon nga babay. Nga may mga tanaasa siya. To dito. Hair church ang Carmen. So kanang word nga hair church, kami mo explain. Kining word nga hair church, dili siya tag-iya kay sugin lang ko kamo ang pagpasabot sa Seventh-day Adventist ang doktrina. Wala pa si Ellen White na ang doktrina. So ang word nga hair church, wala mag-refer nga siya ang tag-iya. Mao na ang pagpasabot, pinangga nako. Unsa ba na sa grammar? Possessive case? Yes or no? Dili magsilbi ang word nga possessive ani. Kay ang word nga possessive wala magpamatuod nga siya ang tag-iya. Kay walay mabasa diri ang word nga tag-iya. Igsoong Macalares, unsa man ni possessive case? Yes or no? Inalag no. O yes ba? Kay Ang Kuan ako mo na, naging tubag kini- mo ni. Walay Siguro problema ka, possessive. facilitator? Wasay problema dili possessive. Ang importante mo Mr. ni Moderator? walay nabasa diya nga siya ang tag-iya. Ang word nga here church, it is a term nga pwede gamiton sa pagkisag-kinsa. Pwede na ko gamiton sa kung igsoon nga siya nagbayad dito sa iyang her church. Nagbayad siya sa iyang offering sa iyang her church. Pwede na siya. Kanang pag-ingon her dress. Tag-iya na siya sa iyang biste? Her dress. Yes or no? Nakagawas na kastima. Di Ang nagkonta atong sa her. gisgutan, ang pangutana Gusto ko na sa diri. her. Tana sa inyo, her church. Ako, kay iningon kag di tag-iya. Sige. Kanang Okay, her church, related na. Kung unsa ka consistent ang imong baruganan o imong argumento. Sige. Kay mugamit ya tag her, possessive man na siya. Sige, balik sa pangutana. Ang pangutanan nako, her church may gibutang din
di man his church. Kaya kung his church pa ni, referring to Jesus. Oh. Hmm. So her man, it is a feminine pronoun. Ang panguntahan nako, pag ingon, kaya di man kada din siya tag-iya. Dili tayo gamiton ang her. Ganong igamit man na diri, her church, possessive pronoun man eh, her. So, matubag na ko. Ang kuan nimo, ang example nimo ganina, her church, magbayad, her church. Mura maglayo ra kaayo kay ang possessive case god, her dress. Mr. Moderator, commentary naman na. moderator's Muli ko sa time. question. Okay, Pastor, moderator's time. Okay. Father, palihog lang ko refresh sa imong pangutana para mas maklaro siya. Dahil yun, at the Salamat. same time, straight natas dito sa tubag po ni Pastor Bacalares. Okay. Ang iyan lang ko, wala lang komentary ha. Okay. Okay. Muna, ningon diri padayon na tog basa, her church, balik sa do. Her church and the lives of those who have heeded her counsels reveal the impact of her life. Kining her life ani. Di siya po dyan tagiya siya kinabuhi ani. Okay. Tubag, For example, Pastor, And kanang messages. Di siya, Butawag na ko. Kaya sa impact of her life and messages. So dili po siya tag-iya sa kinabuhi o sa iyang messages. Herman, Okay. ang gigamit Okay. diri. Imo mo ng example, imo na. Nako Nadiri. example na ako dere. Yeah. Nadiri, ako nang gibasa sa inyo, dili na example. Mr. Moderator, dili man na pangutana. Iya man ang ipokus ang iyang una-una. Ibalik sa pangutana. Mo bitaw nga gusto ko matubag, mohimo ko sa akong example, dili iya. For example, Mary went to her school. But pasabot ba iya ng school? Mary went to her school. But pasabot iya ba ng school? Mao na ang punto diri. Kami mo explain kay amo ng libro. Okay. Iyang eskwela, pero dili sa tag-iya. Mao gani nga. Mao na sa right. Pero diri, her church jud, her life and messages. Camille, tawag na ko? So ang pangutana Kami nako lagi karon, mo explain ana. rephrase ko yung Kay pangutana. kamo ng libro. So naghatag pag example nga usa na siya kapamulong just like Mary went to her school. Dili siya mo tag-iya sa school. Pero iyang So sa eskwelahan. samang pag-agi, pag inuyag her church, her life, dili siya tag-iya sa iyang life. Ay, kundi yun, kung simpayan ni mo, her church and the lives of those who have heeded her counsels reveal the impact of her life. Dili pa siya mo tag-iya sa iyang life. Ang Ginoo man. So sa samang paagi, Mary went to her school. Mo na akong butsa, kami mo explain, dili sila. Salamat, pinangga na here- nga. Igsuon Darwin. ka ng here diha sa nag-eskwela, dili na pronoun. Mo nga, went to- diha siya nag-church. To her school. Mo nang diha siya nag-eskwela. Mo na nga, Di- mayog her church, Okay. diha siya kasimba. Oh. Mo gani, ang imong gigamit ka sentence, Sunod pangutan, went Mr. Moderator. to, Question. So, sunod pangutana. Sunod pangutana. Moderator's time. Kaya nahurot ang ato ang 30 minutos. Sarot na. Sa kanindot tayo sa mga cross-examination, no? Salamat, Igsoon. Alang sa katapusan nga pangutana sa atong ison pa. Katapusan na. Darwin Yung Villano. pangutana. Okay. Oo. Sunod pangutana, Igsoong Chris, Seventh-day Adventists fully support the Reformation principle of sola scriptura, the Bible and its own interpreter, and the Bible alone as the basis of all doctrines. Bible alone. Unya, kung saan niyo pag-reconcile ani, nga ang writings ni Ellen G. White sa Fundamental Beliefs number 17, naghihimo man ninyong authoritative source of truth. Napaday alone nga nailain.
So, sorry, ato basta balik ha. Kay na miss diha. Okay. Unsa kaya siya nga page Igsoon? Palihog ko. Page 258. Okay, 258. Akong basaon na. Uy, dili mo ni mo. Pikas nga libro. 258 man ka. 258. Number Okay, the 1. writings of Ellen G. White. The Okay. Gifts of Prophecy. Katlan sa moderator kay gusto na ko i-confirm. Kining Sige. mo I-presa the na ko ang writings of pag- Ellen White are not unsa man ani? Sa Sa 17 to, so on, or 17 or 18 na siya. 17 dere. Unsa sabihin? Na her writings are continuing an authoritative source of truth. Yan dere sa inyong kuan, Bible alone. Time pa. Kadyot lang ha. Kay gusto na ko i-confirm na siya. Ikat lang ang time para dili ka malkansi. Okay. Yeah. Okay. Diri ka sa 17? 18? Mo akong 17. 17? Ang 17 is... Mani? Ang 17 is spiritual gifts mani. Spiritual gifts. Under the spiritual gift. So, asa ni nga punto? Page 258. Number 1. Kani God bestows upon all members? The Bible, the supreme standard. The spirit of prophecy. Saan niya? Ang ako na pangutan na, igsoon mo rin eh. Nagtudlo Sige, ko ng simple na lang. Bible alone. Kunya sa inyong fundamental beliefs, ang writings ni Ellen G. White, consider ninyo authoritative source of truth. Ang pangutanan ako, ganong alone man nga na pa may writings. Okay. Matawag Ang pa ba source rin of truth alone? niya nag-refer sa Bible. Okay? So, ang mga sinulatan ni Ellen White, kung wala man na siya sa Bible, ginaw na sa uban, ang number 1 final, mao ang Bible. O ang sinulatan Mrs. White, dili dugang sa Biblia. Bisan pag wala ang sinulatan ni Ellen White, ang doktrina sa Seventh-day Adventist, gikan sa Biblia. Mo na ang among tubag. Okay. Now ba na ang tubag, Pastor? Humana ang tubag? O mo na. Wala ko Okay. oras, igsoon. Okay, wa na gi oras. Humana ito ang 30 minutos. Very break 1 minute. Igsoon. Okay. 1 minute. Break 1 minute. Mag-CR lang ko. CR break. Okay, break sa ta. Break time. Okay. Break time sa. Sa mga naki-view karon sa ato ang programa, Dialogo sa Pagtuo. Daghang kay salamat no sa mga participants sa ato ang mga Catholic Faith Defender diha. May yung dapat sa gabiyon niya no. At the same time po sa mga igsoon nato nga mga SDA o Seventh-day Adventist Church, maayong gabi ninyo datanan. Utob sa mga naki-view sa ato ang programa karon, maayong gabi ninyo datanan Luzon, Visayas, Mindanao. Pari mga igsoon nga kinahanglan nga ang kamatuoran gud mo atong mahibalan kay sumala pa bitaw sa ako sa The Big Book of Question Apologetics, page 553 by Norman Geisler. The vast majority of Christian philosophers and theologians define truth correspondence with reality. It disagrees with factual reality. Na mga ison.
Ah, so good na ta. Igsoon, Chris. Okay. O mga igsoon, salamat kayo sa inyong pagsubaybay kanunay. Anya, excited kayo mga question and answer natin. O 86,000 na ang nagtanaw nato karon mga igsoon. Salamat. Moderator, facilitator na to. Okay, muna. Ato sabda sa kuano, naka-ikastura da Pastor Chris, si Pastor Chris. Yeah, saan? Come again? Okay. Okay. Wala kay istorya, Pastor? Wala na. Moderation na ko pangutan. Okay, salamat. Okay, mga ison, usbon ako sa mga naki-view karon sa ato ang programa. Dayara ko sa pagtunan, kaya salamat mo. Karon mga ison, aniya na sabta sa ikaduhang yugto na din ang mangutana na po sa maong sa doktrina mismo. Ang ato ang igsuon nga pastor gikan sa SDA 3A Media, ang atong igsuon Pastor Chris Pacalares ngadto sa ato ang igsuon Father Anuber Darwin Gitgano. Murag hapon ang format pamaagi mga igsuon, usa ka minuto nga pangutana, at the same time sa usa ka minuto nga pangutana pwede ta mo gamit og premise alang sa katin-awan sa maong pangutana ay direkta ang pangutana kung na may senaryo ngayon na. So wala nga ato din hatag sa atong isuon Pastor Chris Bacalares ikan sa SDA 3A Media. So mayong hapon no. Kanang ang akong pangutana gibasin ako ni ako tinitanan. Walay referensya, walay unsa kundi ra gid ako ibasi. Una na ko pangutana. Magpabilin pa bagyahapon ang mga RC sa pagtuo nga ang One Holy Catholic Apostolic Church gitukod ni Kristo 33 AD diya sa Mateo 16:18. Magpabilin pa bagyapon o dili? Ang tubag, ang panudlo sa simbahan, base sa Mr. CCC, Moderator, categorical. Magpabilin o dili? ang Mr. Moderator, ang iyang premise, wa man na namo gitudlo officially. Unsaon man, i-quote niya sa CCC. Mr. Moderator, categorical lang. Magpabilin o dili? Ang tubag, dili na matubag og yes or no, kay nga no. Okay, moderator time. Kinahanglan niya pangutana, i-base niya sa CCC. Mr. Moderator, wala ko nangutanag yes or no. Ang akong pangutana, magpabilin o dili? Ang tubag, Mr. Moderator, wa niya gi-premise sa CCC, kaya ko sundan. Asa man nadapit sa CCC? Okay. Okay. Ang ako manggod kay diba, ingon ka nga imong pangutana sa CCC. Okay. Unya, wa mo ka mag-premise og CCC. Okay, sundan ta ka, asa dapit sa CCC na. Sige. Kay inyo mong gunang gitodlo. So, ilisan na po akong pangutana. Ilisan na po akong pangutana. Dirita sa CCCC 750. 750. Nagingon, to believe that the church is holy and Catholic and that she is one and apostolic, close and open parenthesis, as the Nicene Creed adds. Ato bang dawaton nga gidugang rana sa Nicene Creed ang word one and apostolic diha sa Holy Catholic? Ang tubag, mao kini atong basahon. Sa 750, wala nagidugang. To believe that the church is holy and Catholic and that is one apostolic, as the Nicene Creed adds, is inseparable from the belief in God, the Father, the Son, and the Holy Spirit. In Apostles' Creed, we profess one holy church, credo ecclesiam, and not to believe in the church so as to confuse God with his work and to attribute clearly to God's goodness
all the gifts He has bestowed on His church. Ang tubag, tungod kay simbahan dunay authority, Mateo 16:18, ihatag ko kanimo ang gingharian sa langit, o ihatag ko kanimo ang mga yawi, ang imong itugot kini sa yuta, itugot ko sa langit. Busa, dunay authority ang simbahan. Nya, si Kristo na niingon ni ana, ang imong itugot dinhi, itugot ko usab sa langit. So unsay aprubahan sa simbahan, muna, mismo ang Ginoo dili musupak ni ana. Okay, biblical na. Mateo 16:18. Okay, wala na oras. Okay, padayon ta sa ikaduha nga pangutana. Matud nimo wala na gidugang. Basahon ko sa pagbalik. To believe that the church is holy and Catholic and that He is one and apostolic as the Nicene Creed adds. Kanang word Nicene Creed adds, gidugang mana o wala? Categorical. Yes, ang term da adds. No, kay doon naman sa authority. Ang mudugang gani goy authority delikado. Kaya simbahan doon na may authority. Mana Mateo 16:18, balik ta, igahatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit, ang imong itugot din sa yuta, itugot ko sa langit, o gani kamo, doon naman po mo'y writings ni Ellen G. White, nawa na gani po na sa Biblia. Muna nga, ang unique lang sa simbahan, Katoliko, nakadawat yun siya authority. Mateo 16:18, ang simbahan nga iyang gitukod, dili gayod mahanaw. So gikas pagtukod ng tuiga, hangtod karon ang simbang Katoliko 1,991 years old na. Busa, ining simbahan na, makakonect man sa mga apostoles, therefore, nakadawat siya authority. Unsa iyang i-formulgate, ningon ang Ginoo, ang imong itugot, laro kay na, itugot ko usab sa langit. Ang imong idili ko usab sa langit. So may problema, basta aprubahan simbahan, aprobadong Ginoo ni ana. Okay. Biblical sa sunod nga pangutana. Sunod pangutana. Ako kay nalagi ko limit ganina. Wa man tawagin to limit si igsoong bakalaris ganina, facilitator. Okay. Atong ipaklaro. Wala pa sa oras. Okay. Sige, sunod nga pangutana. Wala magko nilapas ganina sa oras. Siya kay iya magyong gi-consume yung tanan muna na kuan siya na warningan. Okay, pangutana. So next pangutana. Okay. Nagingon magug ka ganina nga wala gidugang. Pagbasa nako sa statement as the Nicene Creed adds, niingon na sad ka nga gi-adds kay naay authority. Question. Katong permiro ni imong gisulti nga wala gidugang, imo na ba to siyang buhian o diri na ka sa word nga gidugang? O, mo nang atong gibasa jud para maklaro. So, diri ka sa gidugang. Gibasa Wala na naman to imong giingon nga wala gidugang. Gi-verify nako nga nay Wala term to. adds diri. So, Okay, pangutana. daghang salamat ana. Kay gidugang man sa Nicene Creeds kining church is holy and Catholic and she is one and apostolic, kay gidugang man sa Nicene Creeds, makahisgot baka sa kaako kanus-an ng tuiga? Ang Nicene Creed, atong i-search kanus ang tuiga ang Nicene Creed. 3 to 5, dugay-dugay na. 3 to 5. So, Imo ba dawaton? Kanisa. Right. Wala pa ko mahuman. Sige. Okay, moderators. Okay, moderators time. Palihog lang sa kung ipahuman lang sa kaminuto para mas maklaro na to ang tubag ay ang pangutana. Ni Follow up. post magud siya, abi na kog na human siya. Okay. Salamat. Sorry. Sige. Salamat. Ato na lang ipadayon balik sa atong isuon na Father Berkit Gano. Palihog ko balik sa imo ang tubag. So, 3rd century ang Nicene Creed. O, dul-duol yun na sa mga apostoles, no? Kung nahimo galing authoritative source of truth nila si Ellen G. White 1844, samot na ning ato. Nga doon na joy connection sa 1st, 2nd, 3rd century. Muna nga, muna akong kalainan sa atua o sa ilaha.
Kay kining Nicene Creed 3rd century jud. Kung nahimong authoritative source nila si Ellen G. White nga 18th century lang. How much man yung Nicene Creed? Nga duol-duol jud ni sa mga apostoles, the disciples of the apostles. So kung mutuo sila as authoritative source of truth, ang writings ni Ellen G. White, nga wala ni connection sa mga apostoles, samot na ning Nicene Creed. Muna nga, makita nato ang kabugat o sa kagaan sa argumento. Okay? Okay. Okay. Sunod pangutana. Okay, sunod ka pangutana. Kay imo maggisulti nga gidugang na diay ni ang Church is holy and Catholic and that she is one apostolic. Nicene Creed adds og matod nimo 325 pangutana. Kay 3rd century makaha sa 2nd century wala di ay holy and Catholic, one apostolic. Wala o naa? Diha na taon. Adjective na siya. Meaning ng Catholic, adjective to the noun church. Yang simbahan di ay dili lang dito sa Jerusalem, kundi mulukop sa tibuok kalibutan. Mo na Mateo 28:19, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. So ang nature sa simbahan is for all nation. Mo na meaning sa Catholic. So ang nature jud niya mismo nawahi lang ang paghingan. Pero ang nature niya diha na panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Wala Catholic jud siya. Ang simbahan nga iyang gitukod dili lang para sa Jerusalem, kundi for all nation, mo na meaning sa Catholic. So dili sayo ang gihimo sa Nicene Creed. It is very biblical kay mauna ang agdan ni Kristo, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. Mateo 28:19. Sunod Okay. pangutana. Okay, sunod Matod nimo na ulahi og ngalan. Buot bang sabton nga kanang word na ulahi ngalan wala na sa 2nd century? Naa o wala? Ang tubag, diha na gihapon. Mao bitaw na nga gitawag panlakaw kamo sa tibuok kalibutan. The nature of His church is for all. Kaya kung mayroong dili Catholic ang simbahan, nagpabilin na sa Jerusalem to. Wala nga ang nature sa simbahan, ang si Kristo pod for all. Wala, the nature of the founder is Catholic, universal. Mao man ni meaning sa Catholic, universal for all. Wala nga ang term for Catholics is adjective, di po na siya ngan. Adjective na siya. So nag-describe lang na siya sa noun nga church. Nga simbahan ay para sa tanang katawhan, sa tibuok kalibutan. So muna nga dili yun na siya sayop, very biblical. Muna kung di mo nang tanawon sa ubos, doon ay footnote ana sa ubos ng mga biblical foundation ana sa 725 man ano. So Mangutanan ko? So dapat mo kayo oras. Muna nga universal jud siya. May mga teksto sa ubos. Okay, una ko man. Sunod pangutana. Okay, Okay, sunod. Matod nimo gidugang ni anang 325 karon ni ingon na sad ka nga naa sa 2nd century. Asa magid ang tinuod? Gidugang sa 3rd century or gidugang sa 2nd century? Puro na ang ingon ko nga ang nature sa simbahan mo na from the very beginning. Mr. Moderator, wala ko nangutana sa nature. Mr. Moderator, dapat ko 1 minute man. Nag-object ko. Okay. Objection, Mr. Moderator. Sa Wala ko objection? nangutana sa nature. Wala sad ko nangutana sa adjective. Ang akong pangutana, gasunod-sunod nga pangutana, kay iya manggong giangkon nga gidugang sa 325 AD. Akong pangutana, diha na ba sa 2nd century? Ningon siya, oo. Asa magid ang tinuod? 3rd century, 2nd century? Palihog tubag. Ang Okay, tubag, counter. puro na tinuod kay
sa first century diha na ang kinaiyan niya nga Catholic. Gi-official lang siya para gud sa inyo ha, sa inyong fundamental 28, 27 man na, nahimong 28 gidugangan yung usa. Oh. Mo na nga officially 18th century ninyo na official ng 28 ninyo. Sa simbahan sad officially wahi na ang pag-official sa four marks of the church. Pero diha na. Mateo 28:19, panglakaw kamo sa tibuok kalibutan. It is Catholic. O pa na ma-official siya, pero ang nature niya, ang kinaiya sa simbahan, for all nation. Muna nga, diha na ang essence, nawahi lang ang official na pronunciation, promulgation, and so on. Okay, naman ang tubag? Okay. Kumana ang tubag? Okay. Padayon ta sa sunod. Tubag na, mangutan na to? Okay, pangutan na. Diri nasad ko sa 2052. 10 Commandments. Sige, gusto lang ko mo confirm kay sige man ko kabati god nga mga wali nga ang 10 Commandments iyar na sa Hudiyo sa Old Testament o wala tay labot sa Christian. Ang akong pangutana diri sa section 2, 2052 naaman ang 10 Commandments. Apil ba diini ang mga Christian? Yes, apil kayo. Mawita na, 10 Commandments, section number 2. Apil kayo ang mga Kristiyano ni Ana, kay ang nagama Ana, ang Ginoo, ang Diyos mismo. He is a universal God. Therefore, we are comply to follow the 10 Commandments. Mawita na, na-apil yun now, 10 Commandments of Yahweh. So, narrate na, gikutlo ang Matthew chapter 19 verse 21, Matthew chapter 5 verse 17, Matthew chapter 19. So, nadyo yung biblical foundation na sa mga footnote niya. So, apil, you shall not kill, you shall not commit adultery, you should not steal, you should not bear false witness against your neighbor, you shall not covet your neighbor's house or your neighbor's wife. Apil. And so on. Okay. Christian. Humana ba ang tubag? Humana ang tubag? Yes. 1 minute naman. Tutob. Okay. Sunod ka pangutana? Kay apil man ang 10 Commandments sa mga Christian. Kini nga 10 Commandments, mao ba ning 10 Commandments sa Exodus chapter 20? Mao o dili? Nako. Mao kayo igsoon. Oh. Salamat. Okay. Muna Kung mao. Okay sa Sorry. Okay. Mao ka na igsoon ang 10 Commandments kay biblical man ta. So, wa man maghisgot ang Ginoo og 11 Commandments. Una nga, mao na siya ang 10 Commandments sumala sa Exodus kapitulo 20, uno ngadto sa Gs, no? Una nga sugo ay gugma ako ninyo labaw sa tanan. Ikaduha, ayaw gamita akong ngalan. Ikatulo, magkuanta sa adlaw nga igpapahulay. Ikaupat, tahura ang ginikanan. So muna, ginarit na sa Deuteronomy chapter 5 verse 6 to 21, I am the Lord your God who brought you out of the land of Egypt, out of the house of bondage. You shall not have no more other gods. You shall not take my name. You shall not kill. The rest. It is 10 Commandments. Okay. Sunod ka pangutana? Mangutan ako? Yes. Okay. So kung maodi ay na ang sa Exodus Kapitulo 20, diri na sad ko mangutana sa 2053. 2053. Yes. Dini sa 2053, sa ikaduha nga sentence, nag-ingon,
This reply does not do away with the first. Following Jesus Christ involves keeping the commandments. The law has not been abolished. Pangutana, kining imong tubag sa Exodus Kapitulo 20 na aman diri sa 2053 nga ang Ten Commandments nag-ingon, the law has not been abolished. Tinuod ni o dili? Yes, the law has duha mo gud ka balaod, no? Divine law o ceremonial law. So ang giabuli sa Commandments akong pangutana. Kaya matas Ten Commandments. Mr. Producer, tubag ko. Okay. Ako mo sa akong usang minuto nagtubag ko nga I'm sorry. ang dunay duha ka klase nga law, divine law o ceremonial law. So katong mga ceremonial law, mga ritual nila nga external ra kayo ilang pag-practice, mo to gisaway ni Kristo. Mo nang gi-accuse bitaw siya nga violating the law of Sabbath. Mo na nga niini ang divine law nagpadayon. Mo na Ten Commandments nagpadayon, divine law mo bitaw na nga nagpadayon patantod karon pag-observe sa divine law. Pero sa ceremonial law, katong law ni Moses, nga iyang gigama, moto, nga di na gipadayon sa atong panahon karon yung mga sumusunod ni Kristo. We are under the law of Christ, not the law of Moses, referring to the ceremonial law, not to the divine law. Okay. Sunod nga pangutana. Kay mao madiay ni ang Ten Commandments nga gisunod sa Christian nga wala giabolish. Ato bang dawaton nga ang adlong ipapahulay Sabado wala giabolish ni Christ? Dawaton nato o dili? Ang tubag kanang pagpili sa adlaw, ceremonial man na siya. Moderator, categorical. Ang nasi mo una mo hindi na ako dawaton. No. Kay ang pangutana wa ko nag-ingon sa akong una-una. Kay wa makakabasa sa akong una-una. Ang akong pangutana Okay. kay kining Moderator's gidawat man nimo. I-repress na ko Okay. Pastor Chris, moderator's time. Kuan palihog lang kung refresh sa imong pangutana, Pastor Chris, dayon direkta lang puta sa tubag Father Gitjano. After sa iyang pangutana, usa kami na itong pangutana, usa kami na itong tubag at i-ruling ni para dita magkakuan. Dili magkakuan na to ang tingog, magkatungan. Okay? Padayon ta, Pastor Chris. Okay. Kay imo mang gidawat nga ang Ten Commandments aplikado sa Christian karon og nag-ingon sad ka nga ang Ten Commandments yes Ginoo dinhi sa 2053 the law has not been abolished. Imo bang dawaton nga kanang ikaupat nga sugo diya sa napulo ka sugo nagisgot sa adlong igpapahulay Sabado wala na giabolis? Dawaton nimo o dili? Dili na siya ikaupat, ikatulo na siya nga sugo. Sige, ibutan ta na ikatulo. Hindi, ikatulo yun na siya. Sige. Ikaupat. Unsa imo bang dawaton nga kanang ikatulo nga sugo nga adlong igpapahulay Sabado wala giabolis? Una, wa po gibutang da nga Sabado. Adlong ipapahulay lang. Nagpadayon man. Kaya sa. Wala giabolis. Wa pa ko mahuman. Moderator's time. Okay, padayon lang imo usa ka minuto nga tubag kuan Father. Wala man na giabolis nagpadayon man na. Mao bitaw na nagapon may ipapahulay. Mo na nga wa na kuan nag-continue gapon na hangtod karon. Mao gat bitaw nami ipapahulay. Wa man wa yun ang ipapahulay. Mo na nga kanang Exodo wa pa man ay adlaw ana. 7th day ra man na. So ang 7th day diha, di man na kalendaryo god. Kay kung imong basahon ang Genesis 2, ang gibuhat sa Dios ang tao, ikaunuman nga adlaw. So ang ikapitong adlaw, unang adlaw pa na sa tao. Di na ikapito.
Mo na nga wa na nganli diha sa Biblia unsa nang ikapitong adlaw. Wa pa na nganli sa panahon sa Exodo. Ang gingan ang kuan lang 7th day, first day. Ano pangutana iso? Okay, sunod. Matod nimo walay Sabado diha. Kung makabasa ko sa inyong katekismo nga naay Sabado, imo bang dawaton nga kanang Exodus 20 diha, Sabado na diha? Basa sa daan. Basa sa daan. Kaya ako kasundan. Oh. Basa sa daan. Oo, katikisim din na. Okay. Isisi din na. Bisaya ni siya. Ang katisismo nga binisaya alang sa Katolikong Pilipino. Isisi ta. Huwag mo tayo kuhan. Asa ba? Katikismo gani, Bisaya. Asa rapit na. Sa... Okay. Basta na kong imprimator ha. Monsignor Beltran. Exoon. Nagamit tagaglaing libro. Lain na nga libro. Katikisim man itong sabot. Katikisim lagi. Bisaya ni. English man ang katikismo. Okay. Objection, Mr. Moderator. Okay. What is your Kini objection? katikisim nga ipasabot na to kining English. Kaya ni-rebatter pa siya itong gipanggamit na ko nga Bisaya nila. Muna nga kini atong gamiton. Ayun ang Bisaya. Mr. Moderator, objection. Okay. Ingon mag-good siya walay Sabado. Lisod sad basahon ako ang word Sabado dito in English. Ori Ini siya. Saturday mo na in Sisigla English. po ni siya. Pero Bisaya lang. Okay. Lahi objection, Mr. Moderator. Ang Lahi mga na na. numbers. Kaya Mga numbers ni-focus ba ako nagyapon. sa iyang fundamental beliefs nila o sa Bible. Kini may official. Si man eh. Lagi. 904 oh. Okay. Number Saan may mo? 904 dere. Sige, 904. Sa Bisaya ni. Moderator's time. Bisaya man ni siya. Okay. Ako masahon. Okay, Moderator, moderator's time. gamit na sa glang libro. Saya. Okay. Sa kasabutan sa ato ang gibasa ganina, okay. Ako lang ipaklaro ganiha, sa kasabutan nato ganiha mahitungod sa kuan, walay referensya. Sakto ba to? Okay. Yes. Okay, Yes, walay sisisi ra referensya. jud. Kini may Okay, gipasabot na to nga sisisi. Dili nang Oh. Bisaya. Sige Gawas na. na kung Kay, kauyunan. si kung Sisi mo kauyunan. nagyapon ni. Pero Bisaya Oh. lang. Oh, Since ka dili- kung binisaya nananas in English. Sige. Sige lang. Ako lang ang musunod na lang ko. In English. For the 6 akong amigo. I love you, Brother Jerwin. Okay, padayon na lang ta sa kuan. Sunod nga. Oh, I love you man ka nga. Buwan ka mo. Gamit ani. Ay nang okay. Loyal Expression mo ko na ako na. Fundamental ba ito Mismo yung kang buwan? stalwart. Ako lang istorya ba. Sorry kayo Okay. kung dili siya appropriate. Salamat kayo. Okay. Thank you so Okay. much. Okay. Mo pangutan na Pangutana. ako? Ito sa pangutana. Okay. Diri ko magsukad sa akong pangutana sa number kadjat lang ha. Kay nawala-wala ko kay na wa mo gud na dawat tong Bisaya. Gamay lang. Pwede makat na tayo. Ikat Kaya ang kung time, paon. bro, kaya nag-search pa siya sa Okay, sige. next Okay, cut question. na to. Okay. Ako ni siyang kuan pakita sa inyo. Okay, kamay lang. Kay nag-change mo gud ko, wa mo gud to na dawat. So tagay lang kog panahon. Okay, diri ko sa gitawag na to og diri sa CCCC. Okay? Sa iyang CIC, tanawa, ako ipakita sa Tulo inyo. na ka CCC, bro. Hindi na CCC. 525. Kani? 525. Oh, kana. O Very good. 525. Kana. Focus na diya. Okay, focus na diri. Okay, focus na diri. Sa 525, ang gisgutan diri sa chapter ang Sabbath na ay Lord's Day na ay Sunday. Nagingon diri sa ubos sa 525. Gikot niya ang CIC. The Conference of Bishops
can abolish certain holidays of obligation or transfer them to Sunday. Pangutana, kining gitransfer ng Sunday, mao ba ni ang Saturday nga gitransfer ngadto sa Sunday? Atong basahon, igsoon. Atong basahon ang historically speaking, Saturday jud ang mga Hudyo. Si Kristo Hudyo man. Historically speaking, Hudyo man sila. So Saturday. Unya, after resurrection ni Kristo, wala na joy apostoles nga nagpahulay og Sabado. Gani diri sa atong i-search niya sa Acts of the Apostles sa Greek. Acts of the Apostles chapter 20 verse 7, original Greek itong gamiton. Ang ilang gigamit dinhi first day of the week na jud nga mag-gather sila. Akong basahon kay nag-loading man diri. Ikat sa Mr. Facilitator kay nag-loading ang akong kuan. Nag-loading ang akong cellphone. Kay ang igamit jud after resurrection ni Kristo, tinuod na nga ang mga Hudyo jud Saturday, mga Hudyo. Kita kay wala man ta mo follow sa adlaw, ang atong i-follow si Kristo man. Wala ta follow adlaw. I-follow ta ni Kristo. Ni address Acts of the Apostle chapter 20 verse 7, ningon dinhi sa in English, in the day of the first day of the week, and then the first day of the week, indite miaton sabaton. So ang term magigamit din ni sabaton, first day of the week. Ang gigamit nila kuan na jud first day ang ilang panagtigom. Matud pa din ni having come together we to break bread. Paul talked to them about to depart on the next day. So after resurrection and so on, gani si Ellen G. White Methodista siya. Before siya nagtukod sa iyang Seventh-day Adventist, Dominguista jud siya. Sa to pa, mismo inyong founder di ay Dominguista before siya nagtukod sa pagkasabelista. So what joy apostoles pod nga nagpahulay sa adlaw nga Sabado after the resurrection of Jesus. Okay, wala ang tubag? Yes. Okay. Padayon ta sa sunod nga pangutana, Pastor. So sunod nga pangutana, sa imong gistorya karon kay dito mnis mga Hudyo, so akong nasabtan, imo nang giangkon nga Sabado kanang naa sa napulo ka sugo. Tama ba ko o dili? Wala ko maangkon. Basta ang gisugo sa Ginoo seventh day. Unya sa mga Hudyo ilang interpretation na Sabado. Pero sa Ginoo why dimension siyang adlaw? Pero ang interpretation sa mga Hudyo Sabado. Late naman ang paghingan sa mga adlaw. So dire sa tong akong ikuan nimo kay mo follow man katas mga apostoles, wa man jud apostoles after sa resurrection ha. After sa pagkabanhaw niya, kay to distinguish nga luna sila bag-ong sect. They follow not the day. They follow the person who is Jesus Christ. Muna kalainan nato kay you follow the day, but we follow the person who is the Son of God. Muna nga si Kristo po nabanhaw first day. Niya po na sa Matthew chapter 28 sa Greek atong basahon. Ikuan sa lang bro, ikat sa akong oras kay nagloading ang akong kuan kay ganahan sila mga original god mo na nga atong kutluon ang ikat sa palihog bro. Okay. 28. Mr. Moderator, related pa ba gihapon na iyang tubag sa akong pangutana? Yes, related kayo. Kay Sabat man Sabat. Gipa-confirm lang nako ang word nga Sabado. Natubag na nako Mr. Moderator nga ang interpretation sa mga Hudyo Sabado.
Pero wa jud maghisgot og specific day nga name nga Sabado jud. Kundi ningon lang sa 70 o gani sa Exodo kapitulo 12 versikulo 16 sa una ug sa ikapitong adlaw pagtigom kamo aron pagsimba kanako dili kamo magtrabaho ni ng mga adlaw apan makahimo kamo paghikay o pagkaon alang sa tanan. Gisgutan din first day og 7th day. Dili lang 7th day. Gisgutan mismo ni Yahweh nga first day ang ipapahulay. But balikon nako, we never follow the day. We follow the person. Okay. Sunod igsoon. Okay, sunod ka pangutana. Nag-ingon man ka nga ang pagsabot sa Sabado ni sa mga Hudiyo ana Sabado. So, laktod nga pagkasulti, ang Exodus 20, ang pagsabot sa mga Hudiyo Sabado. Sa imo, Brother Darwin, unsa na siya Sabado o Domingo? Sa Exodus 20. Wa gi-mention dia sa kung mobalik ka sa kuan sa Genesis, wa pa gi-mention ang mga name. Kalit naman ang Mr. Moderator, categorical. Okay. Ang akong pangutana, kay ang mga Hudiyo Sabado man. Unya ang Exodus 20, sa Hudiyo man na una gihatag, alang kang Brother Garwin, asa man na siya kanang Exodus 20, Sabado na siya o Domingo? Categorical. Ang tubag nako Sabado. Yes or no? Sabado na unya sa Exodo Hebrew chapter tinuod na Sabado, pero sa Hebrew chapter 4 verse 9 naghisgot na siya other day. Other day. So kung ang mga sumusunod ni Kristo naghisgot na siya other day. Kung the same day pa na, magpabilin na sa Sabado. Pero naghisgot naman sila other day. Na nasa Hebrew chapter 9 4 verse 9, yung gamiton tong 7th day, ang gigamit din sa Greek, ningon din sa Greek, Hebrew chapter 4 verse 9, atong basahon, kadisa kay ikat sa bro, kay nihang, Hebrew chapter 4 verse 8. Ningon din sa original Greek. Naghangman. Okay, ningon din ni ato lang ipang hinulom katapusan na siya nga pangutana kay wala na tayo oras no na atong 30 minutos nga pangutana. Okay. So naghisgot na siya after this day, mita tauta hemeras. After this day, ang equivalent ani wa siya mogamit on this day. Kung on this day, mo na 7th day. Pero nagamit man siya mita tauta hemeras. After this day, dili before this day, dili pod on this day, but after this day. Kinsam nang after sa 7th day, first day. Okay. Okay, wala na tayo oras, no? Nahurot ang atong oras sa 30 minutos nga cross-examine sa ato ang isuon gikan sa 3A Media at ang isuon Pastor Chris Bacalares. Okay. Okay, So, Pastor. ang atong gikasabutan, Kutob Lantala City, aron dili sadlaayon ang mga audience ug naasad sila'y paabuton sa sunod. So kung okay ang akong pinangga nga Brother Darwin. Okay. 7:30 5:30 man ta na human. Lagi unya Pwede tag maapiki 20 mata kung atong dungagan na siya. Bisag 2020 lang. Kay Pwede sa- Pwede. nagsugod man tag 5:40 god. Okay. Sige. So bisag So, tag kibali, 2020 lang ta. Pag cross-examine mo sa akong 20, nasad ko another 20. Tama ba ko? Yes. Okay. Na tag 2020 man ta. Ano ba Bible? Okay. Bisaya. Okay ba to So, siya, Pastor? Pastor Chris? break lang ta, 1 Wala minute. ko'y problema.
No, Okay. pastor? Igsoong pastor? Okay. Sige, Igsoon. Next na ako share break. Okay, sige, salamat. Rojando. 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 Jando. Rojando. Pwede makapa-display ka og timer bro sa screen. Kanang makita ba? Transparent ang ato ang time. Murag bisis Jando siyang GD Studio. Okay. Pero nakasulod siya. Nasa karon diri. Kauban na to. GD Studio bro. Kanang GD Studio. Basin pwede ta makapa-display upan. Ay, wala audio? Ay, kakubusog bata. Dili siya. Sige. Isa kayo makapa-display og kuhan. Digital nga time while ongoing ang ato ang ikaduha nga kuhan portion. Bro Aldon, makakuan ka og digital nga time. Share screen mo guni no. Dahil lang ha. Share screen kasi nila. Kuan ka bro og digital nga time. I mean, during na i-share try na ko ha camera no. Nilang ma-share screen sa akong camera. Ay, kamera lang nimo. Wala may nag-share screen no. Kana. Okay ra na? Pero di ka mag-share screen inig panahon na sa kuan sa kay kuan ano.
Pamagi. Na daw ko na diri na ikuan timer sa Zoom. Asa pud ka dapat makita. May timer sa Zoom. Unmute ko. Atoy ko si Father Darwin. Okay. Okay, nakasunod ko. Sugod ta. Sige. So na lang timer bro. Mark. Ako na lang. Okay, thank you. Okay na ba? Bro Jerry? Hello? Mga igsoon? Okay, balik ta. Okay na? Hello? Okay, okay na Brother Darwin. Okay na ko. Si Koan? Okay na? Okay na. At itong moderator na to, facility na to, saan na to? Wala siya naka-unmute. Atong Naka-mute? ibalik ato brother nga natay gahisgutan nga mahitungod sa politics nga binayran na yun. Oo, Yes. ato tong kuanon. Ato tong hisgutan? Oo, hisgutan ato to. Ato rato siyang sabutan niya, ato ratong i-announce dayon. Okay. Okay. Okay na ba ta? Balik ta? Oh, okay na. Okay. Okay na So, kaayo. na. Kaya medyo nadugay o kuan. Open ang akong kuan. Ako signal. Wala. So, oras na Okay. to, 7 o soan. Okay then, 70. additional taog kibali 40 minutes, 2020. Yes. Okay. Yes. Okay. So, Balik oras na to, 7:06. Yung fundamental belief dong, number 17. Okay. Balik ta. Ang mag-unang gihapon na ni Okuan, cross-examine si Father Darwin. Yes. Okay. So, dinhi sa babaw dong. Babaw. Kisugot ta? Okay. So, sugod ta. Unang pangutana Okay. igsuon, nagsukad jud sa fundamental beliefs, number 17. Her writings are a continuing and authoritative source of truth. Tanan ba niyang 17, writings? gamay lang. Kay gusto na ko makasunod ko sa gibasa. Unsang page na siya? 17 na or ang 18 na? Is 17 18 o 17? 17 beliefs. Ikat sa igsoon The gift of prophecy? Oh yes. Ikat sa igsoon kay nag-double check pa siya. Oh, Sige, the gift of prophecy, no? So 18 na Yes. siya. One of 18 the na sa gifts imo. of the Holy Spirit is prophecy. Number 18. So man, tanan bang writings niya authoritative jud? Yes or no? Igsoon? Okay. Okay. Nagbasa ka? Unsay magbasa ka? Oh, nagsukad ko diri. Akong pangutana.
tanan bang writings niya authoritative? Mawig ipasabot diri. Her Okay. writings are Again, diri, her writings are continuing an authoritative source of truths which provide for the church comfort, guidance, instructions, correction. So kanang giingon diha nga authoritative search sa context ana ang pag-comfort, ang pag-guide, ang pag-instruction correction. Wala maghisgot nga naghimo siya sa 28 fundamental beliefs. Ang gisgutan mao ang Biblia lang gihapon ang 28 fundamental beliefs. Pero ang iyarang rule mao mo comfort mo guide. Wala gihimo So, doktrina. unsa man ning authoritative source? Unsa may pasabot nimo aning authoritative source nga naa sa inyong fundamental beliefs? Source gani tinubdan. Okay, matubag na ko? Yes. Okay. Tinubdan, source of truth, nga mo provide sa church sa comfort, sa guidance, instruction, and correction. Diri ni nga context ang word nga authoritative source sa comfort, sa guidance, sa instruction o correction. Muna akong tubag. Nga man sa iyang sinulat igsuon sa mga panghitabo sa katapusang panahon ni Ellen G. Mr. White. Moderator, referensya na na. O mo gani, writings man niya. Connected man No. ni sa fundamental beliefs. Mr. igsuon. Moderator, ang atong gisgutan, 27 fundamental beliefs. Ganina, nagamit ko og katikisim. Sibuan ganito, dili in English, pero katikisim gyapon, wala ko tuguti. So sa So, ato Mr. pa, Moderator, dili na siya pwede tugutan. Objection, Mr. Moderator. Naa na sila fundamental beliefs. Her writings. So, Mr. appeal na po na- Moderator, Mr. Moderator, her nagputlo writings. siya og lahi nga libro. O, mo gani, Lahi writings nga man. libro. Ganina, nagkutlo kog katikisim in English, nagkutlo kog Bisaya katikisim gyapon, wala ko katuguti kay Bisaya. Nga kining her writings, Kani wala karon ni appeal sa tugutan. inyo ning kwaon di ay sa fundamental beliefs. Kaya naman diri sa inyong fundamental Mr. beliefs. Moderator, Her writings. magpabilin Moderator ko time. nga lahi Moderator ng time. libro, dili na 28 fundamental beliefs. Moderator's time. Pasensya na, dili ko direkta makasulo sa inyong kuan, sa inyong kunbo, kay dili ma-open sa ako ang kuan linya. Motong wala ko'y kuan ka nang nakuha diretso nga kuan. May nakuha nga tubag sa ako. Okay. Palihog lang ko balik sa imo ang kuan kanang pangutana Father Darwin. Kining akong pangutana, Mr. Moderator or Facilitator, connected yun as fundamental beliefs kay writings man ni Ellen G. White. Naaman sa ilang belief, gift of prophecy, this gift is an identifying mark of the remnant church and what's manifested in the ministry of Ellen G. White as the Lord's messenger. Her writings are a continuing and authoritative source of truth. So karon, kay na may her writings, appeal man na sila fundamental belief, so pwede kumukuha ini sa writings ni Ellen G. White, Mr. Moderator. Objection, Mr. Okay. Moderator. Okay, counter Ang atong sabot, walay referensya. Ganina, nagamit ko katikisim nga in English, okay siya. Sa diyan nagamit ko og katikismo, Bisaya lang sa katikisim, maurag yapon na nga libro ha, wala ko tuguti kay Bisaya. Mr. Moderator, dili pwede madawat kay lahi na nga libro, referensya na siya, gawas na sa atong gikasabutan. Okay. Nawa ba, Direta Mr. sa Moderator? aton- Mr. Okay. Moderator, naman sa fundamental beliefs nila, her writings are authoritative source of truth. Sa una to, pag-verify kung authoritative ba ni, kung di mo kutlo silang writings, naamas ilang fundamental beliefs. So ilang taning i-reason, kining her writings. So, Mr. soon ka Moderator, sa counter. ang niya kato iyang waman ni Bisaya jud nga official nga CCC. Counter, Mr. Moderator. Okay. Okay? Sige, pa, Ang klaro. iyang gibasa nga authoritative na as 28 fundamental beliefs,
Midaga na siya karon og lahi nga libro. Dili Writings pwede na niya. tugutan kay naaman sa atong kasabutan referensya naman na. Ako bitoy nagamit ganina catechism in English okay rang. Ni-confirm ko sa Bisaya nga catechism pero ilagya po ng libro na imprimatur wala niya dawati. Mr. Moderator, mo rule out nga diin referensya na dili dawaton. Okay, Mr. ako na Moderator? nabasahon ng ikatulong lagda na to, Pastor, Father. Before di babasahon, Mr. Moderator, naman diri ang her writings, apil mas ilang fundamental beliefs. Dili ni siya other references, kay naa mas ilang fundamental beliefs. Gawas lang kung wa ni sa ilang writings. Muna nga, makasakay ko sa fundamental beliefs, kay di ba ni sinuwat ni bisan kinsa ka, Ellen G. White ba ning sinulat? Her Mr. writings Moderator, katubitang are- catechism ako- Gisaya. akon wa man may Ang Bisaya English nga Gisaya official. lang. Wala Wala ko ko tuguti. Okay, moderator's Maurang time libro, para mahuman na to ang ato ang oras nga kuan siya kanang naayong makuha ang atong mga listener no. Diri ato ning basahon ning kuan kanang sa ikatulong lagda nato. Ato ba sa number kinahanglan base sa Biblia, dili magisterium, tradisyon o uban pang referensya. Dito lang ta focus Father, usab sa ato ang igsuon kuan Bacalaris, focus na ngadto sa Biblia. Oh, mo lagi Biblia Mr. Moderator. Mr. Moderator. Biblia gani og Muna, Kailangan nga to fundamental. 27 pa ni beliefs o catechism. Wala na'y mga referensya. Referensya Mao may lagi, ang Mr. gigamit. Unya kaning her writings, wa ni appeal day sa inyong beliefs. Ang here writings nga gisgutan naas 27. Kanang iyang libro nga gigamit wala na referensya na. So gawas na sa atong gisgutan. Sinulat ni Ellen G. White, her writings. Nga do di ang catechism Bisaya man to. Wa man ko tuguti. Bisaya, Official- Bisaya lang catechism ha. Mr. Wala ko Moderator, tuguti. Mo object Mabaura jud ng sa libro Quran. ha. Kina Ang mas kanang fundamental kang beliefs Ellen nila, White ang her nga writings. iyang gigamit karon lahi Sinulat na ni nga libro. Ellen G. White. O tinuod, pero nganong gi-appeal mas inyong fundamental beliefs? Muna, Wala Mr. mapil Moderator. sa atong gikasabutan. Oh, na-appeal sa inyong fundamental beliefs. Na atay gikasabutan nga walay referensya. Nausaon man yung fundamental beliefs ninyo. Ang sa sa itong catechism kanina nga Bisaya nga nung wa man ninyo gigamit. Mao ba nga ni nga in English mo Mr. Moderator, kay kung Bisaya the to, object niya ang akong Bisaya nga katekismo nga Bisaya lang ang in English pero maurang libro ha. Gitugutan. tumao, asa dapat Sige, wala. Okay, Karon moderator's ang time. sa laing libro. Wa na ka mo padayon. Pwede. Kay ngano wa dito sa in English. Wala ko di pa Ang in English mas gitugutan official kaysa Bisaya. Gustuhanon man ta. Mao Okay, ba ni- Gitugutan ta moderator's ka. time. Kalma Oo. kalma. Kay naman fundamental beliefs, her writings mari. Okay. Wala nga wa jud ko mukawas. Kay her writings man eh. Fundamental beliefs, na mas inyong fundamental beliefs. Kung wa pa ni sa inyong fundamental beliefs, sakto ka. Ako na sad. Outside of topic ko. Ako na sad. Objection, Mr. Moderator. Naa sa atong gikasabutan nga walay referensya. Tanawa sa number 3. Kinahanglan base sa Biblia, dili sa magisterium, tradisyon, referensya. Unsa malang ang atong gamiton? Ang atong gamiton sa pagpangutana, Seventh-day Adventist belief, og ang catechism. Ganina, nagamit ko og Cebuano nga catechism, maura na nga sulod, gibisaya lang, wala ko tuguti, kay referensya. Karon Mr. Moderator, dili angay tugutan, kay referensya na. Nya, Mr. Moderator, Okay. musumpay ko, Mr. Moderator, sakto tayag yun, yung fundamental belief. Quoted man dyan eh. Oy, walay Her quoted writings, ya. Appeal Walay na quoted fundamental- ya, hoy. Her Tanawa ka ng writings. libro nga imong gigamit, gi-quote ba na sa... I quote. Ako may ni-quote. Ikaw nag-quote, dili ang libro. Wala, So, gawas wala na eh. kastima. Wa ko mo gawas, Mr. Moderator, kay fundamental beliefs man eh.
ni quote ko Dili nga na her fundamental writing- beliefs ka na imong gigunitan nga isa. Mr. Moderator, ni Kanang Sapaw. isa nga imong gi-quote, dili Wako mo na sapaw- fundamental beliefs, referensya Moderator. na. Nisapaw siya nako. Wako mo sapaw niya ganina, taas kayo ang gisulti. Manang Kristiyano magkata, puli-pulita. Uli Muna pinagdunan. Okay. Moderator's time. Ako, musulti sa ko, Mr. Moderator. Sige, sorry. Klaro magkaina sa tong lagda nga fundamental belief ang atong basihan. Ni base ko dire. Kinahanglan ila ning irison kining her writings are continuing ha, an authoritative source of truth. Diha ko nagsukad sa kong pangutana. Tanaw na to kung authoritative ba yun ning source sa ilang writings ni Ellen G. White. Fundamental beliefs na nila. Appeal na sa ilang belief. Munang wa ko mo gawas, Mr. Moderator. Kung mayo kag other references, kanang dili appeal sa ilang belief. Nya appeal man sa ilang belief, Mr. Moderator, dili ni other references. Authoritative source of truth. Ganun din naman sa ganahan basahon. Kaya ako na sad. Ingon siya kanang belief. Nagamit ko ganina og katikismo. Bisaya ranas katikisim. Pareha na nga belief. Wala ko tuguti. Kay referensya. Mr. Moderator, Siya kanang Gano, nahilong nga Pamasa, libro. 30 minutos. Na, magbaton sa tagpamatasan. ipadayon Eh, ito. nagtubag pa ko. Sorry. Sige, Father. Padayon, Father. Sa ako. Wala pa mago. Ako po mato. Siya pa. Pastor pa. Pastor. Padayon, Okay. Pastor. Padayon. Ingani manggod, Mr. Moderator. Ako'y naggamit ganina sa katikisim. Okay. Nagisgot mi og Sabado. Kay wa may Sabado sa in English nga katikisim. Ang akong gigamit, ang Bisaya nga katikismo. Nga na Sabado. Mauray sulod, maura na nga belief, maura yun na tanan, gibisaya lang, wala ko tuguti. Karon, ang 70 Adventist believe, iyang gibasa, nagkutlo siya og lain nga libro. Karon ipadawat niya, nga naman sa atong rulings, walay referensya, be consistent. Ako'y nagamit ganina og katisismo nga Bisaya, wala lang yung kukutuguti, nagpailob lang ko. Okay. Before mo padayon, ruling Mr. Facilitator, katong ang amo kong official is English, wa pa may official nga Bisaya. Wala pa may official nga Bisaya. Muna nga kung tinuod nga naa sa in English kanong na may in English sa Saturday God kanong wa man siya mo padayog pangutana sa dihang sa English na. Muna nga kini Mr. Moderator dili consistent ang iyang Bisaya sa in English. Muna nga diri Mr. Moderator of Mr. Facilitator appeal yun is ilang fundamental beliefs dili yun ni other references kay ilaning belief. Her writings are a continuing and authoritative source of truth. Wa jud ko mukawas, Mr. Moderator. Gawas lang kung wa gi-appeal sa ilang fundamental beliefs ang writings ni Ellen G. White. Okay. Moderator, Para counter. maghumanta ani. Okay, moderator's time. Moderator's time. Na kuha na to ang inyong mga punto sa mga pagpangatarungan nyo base sa pangutana at the same time sa tubag. Karon kay kung ato ni padayon dili magita mahuman ani, okay. Palihog na lang kung usog sa pangutana. Sige, mahal ka sa laing Usog sa pangutana. pangutana, Father Darwin. Tining her writings, appeal ba ni sa imong fundamental belief? Yes or no? Okay. Kung naghisgot ka sa gitawag na tuog katong 18, okay? Gift of prophecy, appeal siya. Pero kung mogamit kaglain nga libro nga lahi sa 70 Adventist belief, lahi na sad na nga istorya kay naatay rulings diri di mo gamit og referensya gawas sa Biblia o kining 70 Adventist belief o ang catechism. Sunod pangutana, kining mga panghitabo sa katapusang panahon, appeal ba ni sa iyang her writings? Okay, mutubag Yes. na ko. Or no? Okay.
Yes, pero kay naaman tay rulings nga dili mo gamit og referensya, we are busy, sorry. Kay ako'y nagamit ganina bitaw, ang in English gibisaya lang, dili ko tugutan, nga mauray sulod, gibisaya lang. Kay appeal mani sa fundamental beliefs ang her writings. Sayop Mr. ba? Moderator, Okay. wala na gitugot ang referensya. Gitupuag lang nako siya appeal, pero wa nako tuguti kay gibase nato sa atong rulings. Sorry lang kayo kay ako gitiman-an gyud nako. Ang in English nga catechism gibisaya lang, mauray sulod tanan, akong gamiton wala ko tuguti kay referensya. Mr. Ini Moderator. karon this time di ko motugot kay referensya na. Okay. So, dili ni appeal sa inyong fundamental beliefs ang iyang writings? Gawas ang imong pangutana sa gikasabutan. Ni yes naman ka nga appeal. Nanon di makaganahan kutloon? Ayaw bugto Ang pag-ingon nako yes, walay labot sa gisgutan. Nag-ingon ba itaw ko nga yes siya, pero dili na siya madawat nga referensya sa atong gikasabutan. Kay ako bitay naggamit sa Bisaya nga katikismo, mauray suluda, mauray unod, dili mo sugot. Kay gi-consider nga referensya karon mauta consistent yun ta nga di ta mo gamit og referensya. Kini kay imo mang gisugdan ato gid ni siya padayunon. Kay consistent man ta. Fundamental beliefs ninyo. Appeal man ni sa iyang writings, dili ba? Consistent ta sa atong gikasabutan. Dili ta consistent sa imong gusto nga mahitabo. Dirita sa atong gikasabutan. Consistent man ta sa atong gisabutan, consistent ba pug ka sa fundamental beliefs nimo? Consistent ta sa gikasabutan Ikaw. nga walay referensya. Oh, Gawas Ako na sa lang- ako na lang- fundamental beliefs o Biblia. Nagamit Ngano man ka og dili fundamental beliefs o Biblia, suri lang kaayo kay pareha ganina ang katekismo gibisaya lang sa katekism, dili nimo tugutan kay imong gisugdan mauna na atong himuon. so therefore dili nimo dawaton nga fundamental beliefs ang writings niya? Okay, dili madawat ang imong gusto nga mukuha Ako- ka og lahi nga libro kay Yes or no lang, nakasulat ako- sa atong question. Mr. Moderator. Excuse me, Magbago moderator's ka pamatasan. time, moderator's time. Categorical. Okay, Ako pa man eh. moderator's time. Okay, Oh. palihog lang ko Categorical. padayon sa tubag ni mo Pastor Bacalares. Categorical, Mr. Moderator? Yes or no? Before siya mo padayon, og yes, mo nang ni-object ko kay... Actually, Mr. Moderator, Yes or no? ang iyang pangutana dili part Ay, sa gikasabutan. Yes or no? Ang iyang Mr. Moderator? pangutana i-clarify niya. I-clarify niya ang Mr. libro Moderator, objection. na walay Mr. appeal sa Moderator. kasabutan. Mr. Okay, Moderator, Mr. go-object ko. Iya kong sapawan. Ayaw ko sa Misapaw pawi. siya nako, Kaya Mr. nag-object Moderator. ako. Wa siya mingog objection, facilitator. Wa siya mingon ana. Ako pa yung object kay wa siya muhatag o categorical sa kong pangutana. Sige, Wa mo mo-object ko, Mr. problema kung- Moderator. Wa mo na ko nag-object. Mo-object ko. Mm. Kasi ang akong objection, mao ni ang iyang pangutana dili madawat kay wala siya sa among gikasabutan. Ganina bitaw, nagkutlok og Bisaya. Gibisaya lang ang katekismo nga libro. Sila'y nag-imprimator. Ikat sa ang Unya, Mr. time na ko. Moderator, ihurot. wala pa. Pagbaton ta pamatasan. Dinagdagan man gud ang kuan, Mr. Moderator. Hindi man na ito, ikat. Kay nag-object man ko. Automatic man na. Nagsigig dagan ha. Namas monitor wa kita. Walay problema. Bisan pa kapinanta pa na og 10 minutes. Salamat.
Wala ko'y Salamat. problema, ana. Ang ako lang, dili lang ko sa pawan. Oh, Okay? ni object ko, Mr. Weather, i-cut ang time. Pakapinis Okay, yan salamat. 2 minutes. Dili I-cut mo ang ron time. mga 5 minutes na nakuha. 10 minutes makay akong additional. So ang ako pangutan na, yes or no man, categorical. Before, haman na, pwede ka ma-explain. Ni object lang ko kay, Yes, wa makamutubag sa categorical. Wala gud ako point. Ako pangutan na mo ni. Appeal ba sa fundamental beliefs ang her writings, yes or no? Okay, matubag ko. Apil siya, pero kung mogamit ka atong imong libro nga gigunitan, nga nahulog nga referensya, dili pwede dawaton, kay mo violate sa atong gikasabutan. Ako bitoy nagamit sa word nga katikismo, gibisaya lang ang katikisim, imo kong gipugnan, kay imong gisugdan, ato ning humanon. Sunod pangutana. Appeal man eh. Anong mangutana ko, di naman nimo i-appeal. Mr. Objector, gibalik na sa niya, gi-object na nako na. Gi-object na ako nga ang iyang pangutana dili madawat basta mo pabilin siya atong iyang libro nga referensya. Dili na siya madawat base sa atong gikasabutan. Imo mangguning gisugdan. Ganina bitaw nagamit ko katikismo, gibisaya lang katikisim, wala ko nimo tuguti. Karon ato na siyang sundon ang rulings. Sunod pangutana. Sunod to ba? Nasa 1 Corinto 14:34 ang mga babae kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia. Kay wala itugot kanila sa pagsulti, hinuno kinahanglan magpaubos sila. Sumala sa gingon sa kasuguan. Ang pangutana karon nganong nahimo namang authoritative source of truth si Ellen G. White nga babae man eh. Nga di man gusto si San Pablo. Nganong gisupak man ni ninyo nga nahimo man babae si Ellen G. White nahimong iyang writings authoritative source of truth. Sumpaki man nganong nasumpaki man ni sa sulat apa ko tana inyo bang gituman ning gisuwat ni San Pablo, yes or no? Yes, gituman namo. Di na mo ipaistorya ang babae sa konteksto sa speaking of tongue. Kaya ang gisgutan sa 1 Corinto 14, speaking in tongue, nasa versikulo 27-28, basahon na ko. Speaking in tongue, gisgutan diri, 27, nagingon. Kung adunay musultig mga dila, duhara kanila ang tuguti ni ini o tulo ang labing daghan o ang magaulos-ulos sila sa pagsulti o kinahanlan adunay magahubad sa kahulugan. Apan kung wala may makahubad sa kahulugan, pahiluma siya. Mauni ang konteksto sa imong gisulti nga dili ipasulti ang babae. Sunod pangutana. Okay. Wala na tayo oras. Ano? Di extendan ko niya 10 minutes? Ha? Hindi nga siya extension 1 minute? Extended ba, Pastor? Nag-extension bisag 2 minutes. 1 minute may ang giyangyo. Basta magaling taog 2 minutes. Pakabili ko Five sa lang. 2 minute. 1 minute. 2 minutes 5 lang. Nakaroon, Saman. sunod. 5 minutos, 5 minutes. Sige, additional? 5 minutes. 5 minutes. Okay. Sunod pangutan na, Pastor. 1 Timoteo, lahi na po na eh. Dili na ni sa Corinto. 1 Timoteo, kapitulo 1, versikulo 12, 12. Dili ko musugot nga mga babae magtudlo o magbando sa mga lalaki. Gituman ba ninyo? Yes or no? Okay, ang tubag mauni. Ang tambag ni Pablo. Objection, Mr. Moderator. Categorical kung Okay. pamutanag. Gituman ba ninyo? Yes or no?
Okay. The categorical answer, it must be answered by categorically, then i-qualify lang, Pastor. Okay. So ang iyang pangutana, 14 mo to 15 no? Ako 12. lagi clarify. Unang Timoteo, Uno. 12. 12. O yang imo pangutana 12. gituman ba namo ni? Okay. Yes or no? Yes. Among gituman ang pagsabot diri sa unang Timoteo. Kay ang gipasabot ni ini naara sa imong gibasa. Basahon na kog balik. Kay si Kristo Jesus nga atong Ginoo, kaniya nga naghatag kanako sa kaligon. Ako magapasalamat kay ako iyaman nga giila nga kasaligan. Okay? Tracy, anong wala mo diri? 2:11 doon. 2:11. Okay. Okay, gamay lang 2:11. 1 Timoteo Okay. 2:11. 2:11. Okay. Ang babae kinahanglan magabaton sa hilom uban sa bug-os sa pagkamasulugtanon. Dili ako mutugot nga ang babae magpanudlo og magbuot. Sumusunod mi ani nga ang babae dili magbuot. Kinahanglan musubay sa Biblia. Pero kung maghisgot ta og babae na ay propeta, si Ana, Lucas 2:33, si Deborah, sa Acts chapter 11:27, mga propeta, apil pa diha ang mga babae, pero wala sila gabuot. Nagsunod sa Dios. So ang giingnan ni Pablo dire katong magbuot nga wa magsunod sa Dios. Sunod pangutana. Okay, dili man di ay gitugot ni Pablo ang babae magtudlo magmando sa mga lalaki. Kay inyo man ang gituman ngano nga sa fundamental beliefs number 17 ninyo. Her writings are a continuing and authoritative source of truth which provide for the whole church comfort, guidance, instruction, and correction. Kung inyo ning gituman, nganong babae man ang inyong leader? Tuba? Wala man diha ang punto nga magbuot. Imo manggiputol ang bersikulo sa Biblia, mao nang wala nimo masabti. Ang 27 ka fundamental beliefs wala na maghisgot nga magbuot. Ang gitambagan ni Pablo kadtong magbuot-buot. Ikaduha pa, walay word nga propeta diri. Unya imong gibutang dito sa usa ka propeta. Ang akong giingon ganina na ay propeta Lucas kapitulo 1:33, si Ana na ay propeta nga si Deborah ug naa pagdaghang propeta Acts chapter 11:27. Diri wa maghisgot sa usa ka propeta kadtong mga babae nga nagbuot. Salamat. Kung adunay maghuna-huna, kay ingon ka wa maghisgot og propeta, dito lang nato. 1 Corinto 14:37, naghisgot yung propeta. Kung dunay maghuna-huna nga siya propeta o mga hiyas nga espirituhanon, kinahanglan magailas siya. Nga kinahanglan na akong gisulat kaninyo maoy usa ka sugo gikas Ginoo. Unsay sugo niya? Ningon siya. Ang mga babae kinahanglan magpakahilom sulod sa mga iglesia. Kay wala itugot kanila ang pagsulti. Diri ni sulti og nisuwat na jud. Dili wala itugot kanila ang pagsulti, hinuno kinahanglan magpaubos sila sumala sa giingon sa kasuguan. Og matud pa ni San Pablo, kung adunay maghuna-huna nga siya propeta, propeta man ninyo, mga hiyas, kinahanglan tumanon niya ang akong gisulat isip sugo sa Dios. Ang pangutana karon, sugo man sa Dios nga dili pwede manudlo ang mga babae. Karon, kining her writings, fundamental belief, chapter 17,
nganong nanudlo naman si Ellen G. White o is-consider pa sa inyong fundamental beliefs nga authoritative source of truth. Nganong na-authoritative naman siya, nga babae man siya. Wa Matubag man, na ko. ang pagutan nganong wa ninyo, nganong dili consistent ang inyong fundamental belief sa sugo ni San Pablo nga gikan sa Ginoo. Nganong dili consistent? Matubag na Diba? ko. Yes. Consistent. Ang imo lang pagsabot, dili consistent. Kay adunay portion sa gitawag unang Timoteo nga diin ang babae di pasultihon, wa nimo tiwasag basa nga magbuot. Na ay daghang babae diri nga diin nahimong propeta. Mutambag pa. Naa sa Biblia, si Ana, si Deborah, o daghang propeta, o ang imong gigamit nga unang Korinto 14, gibasa na nako ganina nga ang konteksto diha nga sa pagbadlong ni Pablo mahitungod sa speaking in tongue. Nasa versikulo 27-28, wala lang nato nimo gikonsiderahan. Dapat i-consider. So dili pwede putlon ang pagsabot sa Biblia aron lang ipangutana nga mahimong mislead ang audience. Maunay akong tubag pinangga nako nga igsoon. Okay, Sunod time's up. pangutana. Okay. Sunod pangutana. Father Darwin. Asa man? Oh, Moderator's time. Nahuman ang atong 5 minutos. Unsa man ni siya? 10 minutos. Oy, Okay. Pastor Wala Bacalare. na yan time, wala. Nahuman. Additional. Di ba kayo man mo kayo ng additional O, 5 datad mo. minutos? Param lang to sa iya. Oo. Promo ba? Promo. Oo. Para sa iya. O Di ba additional. na ko gani, dungagan o guwan anto, ga-promo ko karon. Oo. Unsa So, man to siya? Additional karon, 5 ako na minutos sa para imong kang utana. Ha? why problema? Isa pag usang oras ka mangutana, pastor, why problema? Unsa man to? Additional pa tag 5 minutos o sakto na to? Diba, ato sang ibalik ka. Unas tanan, sorry brother Gitgano, sa katarungan ra niya, wala mawala Yes, ang yes. akong posture sa akong pagrespeto sa imo ha. Same. Kuan lang na siya, sa argumento lang na siya. Sorry kayo. Tungod na sa emotion, igsoon. Kalimot na kay Dabi at tay, dungan nga topiko. Oh. Pero Okay, puhon, salamat. ito'y padayon igsoon. Ay, pare na to. Okay. Usa ka garbo na ko nga makikuyog ko sa usa ka banggiitang nga debater usab Kung sa kuan. CFD. Igsoon, kung doon na po yung mga kauban ng pastor, mas nindot, daghan mo, it's all about politics sa ito yung sugutan igsoon. Tinod na siya. So, question and answer na. Imo ng time? Okay. Ako. Cut na ta dito. Okay, Yes, naalang yes, ko yes. pa ako moderator's time. Pastor, listen daw sa atong isuon Padre Gitgano. Katong ganiha bitaw sa mga kuan ninyo bitaw, dili ko direkta makasulod kay muted ba nang akong kuan linya? Mhm. O, i-host ka. I-host na lang ka, bro. Muted akong kuan ganina mo, isuon? dili ko maka-respond sa inyo. Mm. I-host siya. Igsoong Bacalares? Igsoong Chris? Dili Kuan man siya sa ako host? ang Trey Media. Igor Oh, sad ipa- ko nagsulod sa Trey Media. Ipa-host. Atong hangyon sa ng Trey Media. Ipa-host siya. Oh, naka-close na. Nakaus na? Sige. Ah, sige, Para sige. makasud siya anytime. Okay. Sorry, kaya dili ko host. Dili ko administrator. Oo. Okay. Okay mo. Monta siya. Okay na to siya, padayon ta. Ato na punta sa ikaduha. Okay. Mm-mm. Okay. Dili gyud ko musulod sa ubang mga libro. Dire ra gyud ko mo focus. Okay? Yes. So balik na ta. Diri sa 2053. 2053. Yeah, 2053. Sa Ten Commandments gyapon ni siya. O niya imo namang giadmitar ganina nga ang Hudiyo ang ilang pagsabot sa Ten Commandments mao gyud ang Sabado. So dirita.
Nagingon din sa 2053 dis ubos gamay. This reply does not do away with the first following. Jesus Christ involves keeping the commandments. The law has not been abolished. May pangtana ko ani, kay 10 commandments sa gisgutan ani. Kining the law has not been abolished, kay nag-refer man siya sa 10 commandments. Ato bang uyunan nga ang adlang igpapahulay diri Sabado wala giabolis. Dawaton ang ato tubag, dili. ang tubag, ang Sabat, nagpadayon. Pero, doon na sila other day. Munang sa Greek igsoon, there is Hebrew chapter Mr. 4 Moderator, verse... categorical. Yes, nagpadayon. Nag-ingon nga the law Sabat. has not been abolished. Wa ko nang utanag nagpadayon. Nagtubag The to, law Mr. has not been. Moderator. Now, Excuse akong me. kuan Mr. Moderator kay Excuse me, Pastor Bacalares. Okay, i-refresh ang imong pangutana og balik. I-refresh ang imong pangutana og balik para mas maklarong tinaw kung nabagi categorical o kuan ba. Okay, yeah. palihog ko. Iya namang gidawat ganina nga ang napulo ka sugo diha alang sa mga Hudiyo Sabado. Unya ang akong pangutana diri nagingon man sa 2053 sa CCC nagingon the law has not been abolished. Dawaton ba nato nga ang sugo sa adlong ipagpaulay naa sa 10 commandments Sabado wala gi-abolish. Dawaton nato dili nga wala gi-abolish. Okay. Ang dili nako dawato, dili ko mo dawat sa imong gingog Sabado. Kay wa man gihisgutan dag Sabado. Ang law may wa gi-abolish. Ang law about you shall observe the rest day or the Sabbath day. Mo na wa gi-abolish. Nagpadayon man hantod karon, mao bitaw pinandaan po ni Sabat, pero di lang Sabado. Mo na wa na gi-abolish. Ang ikatulong sugo, you shall observe Sabbath day, nagpadayon man hantod karon. Mo na nga wa na gi-abolish, mo bitaw na kami Sabbath, lahi lang atong adlaw. Mo na nga sakto na not abolish kay nagpadayon pa man hantod karon. Mo na nga sa first century mo nang ningon sa Hebrew chapter 4 verse 8 meta tauta hemeras nga after this day, and in this day is the seventh day, nga gisgutan man after this day. Sa may after sa seventh day, it is the first day. Unang sa 1 Corinto 16:2, every first day of the week na sila mag-Sabat, magpahulay. Igsoon. Okay. Human ang tubag? Nahuman na. Okay. Mo pala ko. Okay. Kay dili man ka makasulti kung unsang adlaw ang naa sa napulo ka sugo sa adlong ipagpahulay pero imong gidawat Sabado na sa mga Hudiyo. Ang sunod na kong pangutana dinhi sa page 525 diri sa Catechism. Dinhi sa ubos nga bahin. Yes, sa ubos nga bahin, nagingon, the Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation or transfer them to Sunday. Pangutana, unsang adlaw gitransfer ngadto sa Sunday? Katong adlaw nga mo hinungdan sa pagtransfer. Sabado pa to o dili? Mura na yung problema ni mo. Sabado. Unya, doon na ba sila authority sa pagbalhin? Doon na. Tungod kay doon na sila, nakadawat sila magisterium. Mateo 16:18, ang imong itugot din sa yuta, itugot ko sa langit. Ang imong idili din sa yuta, idili ko sa langit. Una, ang authority sa simbahan, nagpadayon hantod karon. Pero, kanang pag-declare nila, tungod na sa practices sa mga apostoles. Kaya may apostoles nagpahulay sa Sabado na after resurrection. Kung akong gibasa nimo, Buhat, Kapitulo 20, versikulo
city ato ikat sa igsoon kay naghang sa original Greek ningon dinhi indete mia tun sabaton and then the first day of the week, having come together, we to break bread. All talk to them about to depart on the next day. So, nag-gather sila after sa resurrection, first day na. So, tinuod do, nga Sabado. Ang gathering sa mga Hudiyo kaniadto. Pero sa pagkabanhaw ni Kristo, wa na joy apostoles, wa na joy Kristiyano, o gani si Ellen G. White, Metodista, nagpahulay siya Sabado, Domingo, before siya nagtukod anang inyong gitawag Seventh-day Adventist Church. Sunod Okay. pangutana igsoon. Okay, mangutana ko sunod. So, matod nimo na ay katungod ang iglesia sa pag-abolis. Og matod nimo ang Sabado gi-abolis. Objection, Base sa Mr. Moderator. Objection, Mr. Moderator. Wa ko mingog abolis. Kundili pag-change sa adlaw. Ang adlaw may change ana. Ang balaod nagpadayon. Sabbath. Ang among Sabbath is Sunday. So, observe the Sabbath day. Nagpadayon ng Sabbath because we follow not the day but Jesus Christ Himself. Wa ko maingon nga gi-abolish ang balaod. Palihog ayo lang ibutang sa akong bakba ang wa na ko gisulti. Okay. Mr. Moderator, wala gyud ako gibutang. Akong Yung gibasa kakabulis. ganina ang 5:725. The Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation or transfer them to Sunday. Imong giangkon nga ang Sabado maoy giabolis kay akong gibasa ang page 525, the Conference Bishops can abolish og imong giangkon nga Sabado to. Unsa may pangutana? Ang akong pangutana mao ni ibalik na ko. Nag-ingon dinhi sa 2053. Jesus Christ involves keeping the commandments. The law has not been abolished. Makupangutana mo ni. Kay wala man giabolis ni Kristo o inyo man giabolis. Kinsa may sundon si Kristo o ang inyo? Kategorikal. Ang tubag pariho nga sundon. Kay ang term nga mo nang giingon nimo ganina, ang term nga kuan dunay daghang meaning, di ba? Ingon ka ganina daghang meaning. So kanang abolish dia in a sense nga wa tangtanga. So ang abolish in a sense sa simbahan pwede siya maka-promote o promulgate kay gi-practice naman na daan. Mo nang sa Hebrew 7:12 mo ni siya kay kun giilisan ang pagkapari, ilisan usab ang balaod. So meaning ani ang ceremonial law, ang divine law di ta kausab oy. Mo nang sakto nang gingon did not abolish. Ang gi-abolish nga gipasabot ni sa imong ang gi-quote mo sa ubos ang mga ceremonial law. Di man ta ka-abolish sa divine law. Mo nang ang simbang Katoliko is a religion of distinction. Mo nang sa man di ma-abolish na to ang divine law. Pero ang i-abolish pwede ma-abolish ang ceremonial law. Mo na nga diri sa kuan for when there is a change in the priesthood, there is necessary a change in the law as well. Ang pasabot ani dili ang divine law, kundi Okay. ang ceremonial law. Okay, naurta mo Sunod pangutana. Okay. Okay, pangutana. Imong gitubag ganini. Ingon ka, abolish in the sense wala tangtanga. Tanang word nga abolish, gitangtang o wala? Ang Kategorikal. tubag muna wa ni mo masabti
Yes or no ang akong tubag? Yes, nga gi-abolish, pero no, kay nga naman, dili na mo gipasabot nga naa sa imong hunahuna kay ang gipasabot sa muna ceremonial law o sa divine law. So ang muna Hebrew chapter 7 verse 12 giilisdan ang balaod. So sa may nagiilisdan niya, ang term giilisdan change. Kung sa may giilisdan ang ceremonial law, katong mga tradisyon sa mga Hudiyo nga gikan sa ilang katigulangan, dili gikan sa Ginoo. Kay ang divine law di na mausab. Nganong di mausab? Ang nagpadayag na eternal. Pero kanang ceremonial law, pwede na usbon. Mo na gipasabot diha sa imong kanang imong giingon nga abolish. Ang gi-abolish ana ang ceremonial law. Sunod pangutana. Okay, sunod. Okay, wala ko nangutana sa seremonyal. Na ako sa 2053 nga 10 commandments, dili ni siya seremonyal. Matud nimo, abolish in the sense, wala tangtanga. So meaning, kining wala tangtanga, wala gi-abolish. Tama ba ko? Mo lagi i-connect na to sa Bible kay para masabtan nimo Hebrew 12 City 12. Categorical, Nga. Mr. Moderator. Kining word nga abolish, wala ba tangtanga? Yes or no? Okay. Wala tangtanga ang divine law, ang gitangtang ang ceremonial law. Mr. Moderator, wala ko nangutana sa ceremonial law. Na ako sa moral. Kay ang mong gisgutan 10 commandments. Ang 2053, ang context 10 commandments. Pag-ingon, the law has not been abolished, matud pa nimo, abolish in the sense, wala tangtanga. Ang word nga abolish, wala ba tangtanga? Yes or no? Asa na dapit nimo gibasa igsoon? Sundan ta ka? Asa na dapit nimo basa? Ikaw may naglito ka ni abolish in the sense, wala tangtanga. Katong imong gibasa ba? Kaning Christ involves keeping the commandments, the law has not been abolished? Katong imong magisterium ba? Asa to dapit? 2053. Ang lagi. Asa man The law dapit has not ang been abolished. 2053. katong sunod nimong gikutlo ba? Asa to nimo gibasa? Katong before pagidani? Katong After. Kasi na abolish? to ang time, ha? Ikatsa. Ikat Katong na, imong ikat. ang simbahan nag-abolish ba? Asa to dapit? Okay. Naani sa 525 sa ubos nga bahin. 525. 500. Sa ubos nga bahin. The Dato sa basahon Conference na of una Bishops can 500. abolish certain holidays of obligation. 525. Okay. 525 now? Pinakaubos yun. Pinakaubos. Ako sa basahon na before ko mo tubag. Sige, padiyog. 525. Ako pag ipangita isoon. Nas ubos yun. Pinakaubos yun. 525? Pinakaubos? Oh. Ako rin footnote ako Kaning green. Wala man kaniyo? nagdidiri ako Mani siya nga catechism. Catechism of Basta na yung Catholic modelo. Church. Imprimatur by Cardinal Muna, Ratzinger. footnote ang na dating imo bro. apo. Makoy footnote ko dire. Okay, footnote. Ibasahan lang ko no be. Basahan Wala ako. dire ko sa amo wa po dire speakers. Ang green wala. Basi di Wala na man green. Nanda po? Wala Ang po dire. green. Wala po dire. Masa man Green na imong- siya. Tanaw ang iyang cover. Wala dire man. Dili Catechism green. of the Catholic Church. Katong green. Oo. Kaniyo. Unang di ko ka tubag ana kay wa man dire. Kanang na dire bro. Nagtubag Wa- wa naman man diri pod na? ka. Na? Ganina naman Mo lagi ako pagkatubag. kay sundan. Akong i-verify ba kay basig na wa nimo matiwas og basa. Muna ako ni sundan. Wa man diri duha man ni kabuok bro. Duha man ni kabuok wa diri. Puro catechism of the Catholic Church ni. Kani Pero wa diri. green. Di mo gana green. Kini. Mo lagi. Mo lagi Gipalit na- na ako ni siya sa Wa- way National problema, bro. Bookstore. Bro, way problema kung i-send lang nako be kay para mabasa nako. Way problema.
I-send ako sa Screenshot na gud ni palihog. screenshot lang. Kaya ito Screenshot sundan. rod. Itang green bro. Ha? Dara. Nadiha? Ang katong iyang gingon kay before ko mutubag ato sa basahon kay Sige palihog. i-post lang sa nato atong Post lang time palihog. Okay. Pwede pa picturean lang, isend sa atong kuan, isend sa atong Picture ra gud ni kay niya idola to sa camera be. nya kay atong tan-awon igsoon. Say page. Unsay page igsoon? Sige ko na man maklaro. Ini na Unsay page? Picture bro, isend ako. Di ko kabasa. Pwede ha? Page na. Unsay nga number sa ka page? No. Nara? Di ko kabasa na. Footnote. Isend lang nako bro, kay ito basahon. 525. Wa mong diri sa aduha na mo kakuan bro. Wala nga among gi-verify ba kay kung parihara ta wa man diri god. Page Pwede 525. Picture lang bro, Okay na, muna. palihog, bro. Palihog. Di ko kabasa. Picture na unya ipadako. Klaro man mabasa man, picture niya ipadako or screenshot ko na mo'y cellphone. Ipadako Mas din ninyo. Babasa sa ulo. Naon sa nato ha? Klaro ba? Di jud maklaro bro. Hanap. Picture na lang dia bro. Inya isend sa messenger nako. Picture na lang diha, inya isend sa ko messenger. Di ko kabasa bro. Bayo naman sa topic ko. Bro, Say page ulit. Page. iwa man ko diri sa duha na mo ka reference bro. Mo na nga gi-verify na to. Picture lang bro. I-screenshot ko na palihog be kinsa Bro, ang number bro. Ang number na may number ko diri. Number ba? 525. Wa man diri. Footnote siya. Nagkutlo siya footnote. og CIC. Canon ba ni siya o 1246? Wa may footnote diri bro. Sa amo ah. May footnote. Ambot kay inyo man yung libro akong gipalit. Basa ko na kaya sa una. Ikaw na libasa bro, i-complete kay di Ah. man may ka-verify kay wa man ko diri. Duha man ni ka libro oh, Sige Duha lang. man ni ka CC mo, gamay og dako na. Sige, Okay, lain akong lang basahon. pamunta na igsoon. Ipasa ba kay ako sang ipapasa gipa-screenshot nako Sige. para mabasa ninyo. Daidagan na baligya sa Kuan National Bookstore. Kapalit ko ana. Ipabasa ko na. Okay, dara day bro, nakabasa na nako bro. Okay, sige. Bro, nabasa. Akong basahon na. The Conference of Bishops can abolish certain holidays of obligation or transfer them to a Sunday with proper approval of the Apostolic See. Kini siya bro, ang pasabot aning abolish bro nga holidays, doon naman may holidays of obligation. Example, kining dili ni sa Lord's Day igsoon. Ang pasabot ani kining adlong iglilihi namo ba? Ang December 8, pwede na siya ma-transfer into other days. Basta approved by the Holy See. Dili ni siya referado sa Sunday or Lord's Day. Igsoon. Okay. Sige. Doon naman mga holidays, adlong iglilihi, lahi na siya. Holidays na siya, pero dili na siya Sabbath day. Okay. Days of obligation, example. So, balik na Kinahanglan mo simba may December, kaya sa bro ha, December 8, November, January 1, mo na adlong iglilihi na mo na holidays. Kung aprubahan siya sa dili siya Apostolic Sunday. See, dili siya referado sa Sabbath day. Dili siya referado sa Sunday.
dili. Pwede siya i-move og Sunday or other day. Dili So, siya ang Sabat nga nagisgot dili sa siya nagisgot og Sabat creation, igsoon. gipulihan sa Sunday, dili sad siya ingana. Dili na mo i-point sa 5 kuan man na imo no 526. Ang Dili kuan na na siya rin, ang point, Christmas, ana. bro. Tanawa to become a child in relation to God is condition for entering Christmas. Holidays ba? Namo, dili Sabat. Imo Sige, man padayon gi-connect sa Sabat. So dili na mo intention sa muna ako kagisundang kay di na mo intention ang ipagbasa nimo dili ang holidays referring na sa Christmas, sa season, kanabi itong Lenten season, doon na may mga season, God. So, Wala ang na mag- Sabat sa Biblia, dili Kanang naa sa intention nga gipulihan og Domingo. Una ako. O dili na mo, dili na dili mo, mao. Sige, dili na mo padenta. intention sa conference. Dili na related sa Sabat. Mo na nga ako kang gisundan kay basig wa nimo makuha ba ang Sige. point. Wa jud di mo makuha kay holidays of obligation na siya. Christmas Sige. ang gipasabot anang imong kuan. Christmas is Sige, holiday. padenta. Okay. Okay, padayon. Padenta. Okay. So, nagingon man ka nga dili na siya intention sa Sabat nga gi-replace sa Sunday. Pangutana, Diricos 2190. 2190, palihog. 5190. Basahon ako. Okay, 2190, ready na? The Sabbath, which represented the completion of the first creation, has been replaced by Sunday. Pangutana, mato nimo ganina, wa ni nag-refer sa Sabat nga nag-replace og Sunday. Niya man gani sa 2990. Imo ba ning dawaton o dili? Kategorikal. Ang tubag. Sakto ning imong gikutlo mo ni sakto. Katong imong gikutlo ganina dili to sakto. Kay Christmas man to. Kini noon. Mo confirm ko nga mo ni ang gipasabot related sa Sabbath ni. The Sabbath which represented the completion of the first creation has been replaced by Sunday, which recalls the new creation inaugurated by the resurrection of Christ. Dapat nimo ni. Patuloy pa ako. Napadayon pa ko. The church celebrates the day of Christ's resurrection on the 8th day, Sunday, or first day, which is rightly called the Lord's Day. So Sunday is to be observed as the foremost holy day of obligation of the universal church. So appeal siya, ang Sunday, itong imong ikutlo ganina 526, related to sa mga holy days, Christmas, Mother of God, mo to'y holy days. Dili to related sa Sabbath. Pero kini related din sa Sabbath, igsoon. Kaya nga no, tuman na kini kay sa buhat 20 versikulo 7 after resurrection ha. Klaro na diha, inaugurated by the resurrection of Jesus. So nag-start ang pag-celebrate, observe sa Sunday after resurrection of the Lord. Biblical kaya na. Kaya after resurrection of the Lord, ang mga apostoles wa na magpahulay og Sabado. Iwan oras. So, sunod ko pangutana. Moderator's time, Pastor, Juan, Father. Yes. Nahurot na ang ato ang 20 minutos nga kuan. Gaig 10 Additional? minutes. Additional. Additional. Nag-promo gyapon ka, Brother Darren? Oh, pwede ka like 20 minutes. Pa ako'y problema. Ingana ka na ko. I-fair na lang nato tanan. Kay dili Taman. siya maayo, kay mura og mo take advantage na kuana. Remember kani Five ako lang, inabiguran ning ato. It is not about kung kinsay ni daog, kung kinsay na pildi. Amen. Ang ato nga ang mga tao nasa laytun-an magpabilin ang atong relasyon. Bahala Kana. ng comment sa Very uban. Basta ang ako di lang gyud ta mag-away. Ang kanang Amen. ka-comment ilan ang batasan. Ma-Adventist man siya, makatulik man na sila, ilan ang pamatasan. Basta ang speaker diri, amigo mi. Nami Amen. umaabot nga kwan hisgutan nga Yes, about yes. sa pagbayad sa politiko. O ako na siya No, palit.
Salamat kayo. Mapalit bang buto. Salamat kayo, Igsoong Chris. Unya, salamat Hindi ko mo bilin-bilin sa akong mga kauban sa 3A Media. Please 3A Media, be careful sa atong comment nga dili tag makasakit og tao. Maura gini atong bilin ang atong gugma because gusto ko mapaduol sa relasyon sa atong mga amigo sa CFD. Kaya dagang kong parinti diha. Ano siya? Salamat kayo, Pastor. Unya, salamat sa kayo. Di na ka extend 5 minutes? Wala na kay... Wala na. Maulaw ko. Okay, maikog mo po ko, na-extend ka na ko niya. Ako di matag extension. Sige, kaya di naman ma-extend si Igsoon. Nya, pasalamat lang ako. Mausad ako panawagan sa mga Igsoon na tong vloggers nga naminaw ron. Di lang ko ta mag-personalay. Di na makapalipay sa Ginoo. Ang aton lang isangyaw ang gugma, ang kamatuuran, kinatibukan. Kay migo man mi kayo ani. Unya karon nisamot jud mi ka amigo human ini. Yeah. Amen. Makabisita ra ko diya sa Bohol, makasuri ko diya sa imong kumbinto. Yes. Welcome Okay. kayo. Makanin sa Pastor kas Chris. kagagayan, paibaw alang ko. Kita ta. Okay. Na ako yung mga talk diya sunod tuig, Pastor. Okay. Magkakita ta niya mangaon gud ta mag-usa tag kaon unya Wow. kini tanan mga igsunan sa mga negative comments wa jud ta makapalipay sa Ginoo anak kay puro man ta anak sa Dios tanan. Amen. Salamat kay Amen. Pastor. Og salamat kayo sa tong facilitator si Jiri Arucha og sa tong mga kaubanan tanan. Pasalamat lang ako kini grasya jud ni sa Ginoo tanan nga nagkahimamata kay dili jud ta angayan inin tanan kay kining kasos kinabuhi nato gikan jud ni sa Ginoo. Unya unang di nato ni usikan nya lipay kay Ginoo sa atong gibuhat karon kay nagtuon ta. Unya matud pa ni Pastor Chris nga pinaagi nini mapalawman pa nato ang atong pagtuon o search sa kamatuoran Igsoon. Okay. Salamat. Atong ang yun ang facilitator nga mo'y magampo. Sige. Okay. Asan din pa taong mo ang ampo, no? Salamatan po na nako ang akong mga kaubanan sa pinilingan na siglo sige pahuli, no? O gusab diha sa mga father, Father Gitgano, at the same time sa ato akong iso nga si Pastor Bacalares sa maong opportunity nga ako po nahimong nakuha ninyo as a facilitator. Dahil ay salamat anang oportunidad. Okay. Mag-ampo ta. Sa ngalan samahan, sa anak, sa balaang Espiritu Santo, Amana mo nga langit nun, halang dun ubalaan, dalagin ikaw Ginoong Dios, nintak na karon sa kagabihion. Kami nagapasalamat diya kanimo sa kanang siyang panalangin nga buo sa matag usa kanamo sa kapiskay, kabaskog kusog sa palawas, diin sa among gipanaghisgutan karon. Mahitungod sa imong pulong, kami usab nakakatuno usab, maingon sa imong pulong kamaturan. Kinitanan Ginoong Dios ang panggipasalamatan. Pinagi sa buktong anak, Ginoong Jesucristo, ang buktong manluluwas o manunubos, sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Balang Espiritu Santo. Amen. So sa sunod schedule, mag-adjust lang taan ni Brother Darwin. Yes. Magkuha na ta, mag-communicate lang ta. Sige, salamat kayo. Salamat kayo. Kini... God bless, bye-bye. God bless, God bless, God bless. God bless. Natuntanan. Bye-bye. God bless mga igsoon. Salamat. God bless, Ason. So, pwede na ko mo bistro sa ato pwede na mga pinangga at sa Kalandrakas. Dagan salamat sa atong mga igsoon. Si Brother Darwin Gitgano, very professional. Unya gusto na ko i-extend pagyod ang akong friendship sa tanan nga mga CFD. O dinhi lamang sa Kalandrakas Hope Channel NCMC. Kauban nako si Brother June og si Chester og si Pastor Nacorda og si Ruper.
dinhi lamang sa Hope Channel, Cagayan de Oro City. God bless. Magamputa. Daghang salamat o Diyos sa imong pagiguban, daghang salamat sa imong gugma, salamat sa Blang Espiritu, panalangini ang tanan Facebook viewers, YouTube viewers, kini among gipangayo sa ngalan ni Jesus Christ. Amen. God bless sa tanan.